Ladies and gents, mga bay o mga day, ani yan na ang very first nga horror confession nga akong basahon para ninyong tanan. Ang title sa confession kay Apartment for Rent. Ako din si Scarlett, student sa morning, then cake decorator sa gabi. Independent ko na pagkababae, nayuyab, pero layo mi. Usaha mi magkita. Believer ba mo sa ghosts? If not, parehas ta. Pero naglahi ni sukad atong nagrenta kog apartment. Ato nga time, second year college ko, nihawa ko sa boarding house nga akong gipuy-an, kaya di ko gusto nga na roommate and such saba, hugaw, magkinawatanay pa usahay. So nangita kog pwede na ako nga mabalhinan. Ato nga time, sakto kaayo nga nay apartment nga bakante. Luma siya, pero okay man ang room. Naapod nga nagaboard. Ako ra usa sa spacious kaayo nga kwarto. Naay cabinet, vanity mirror, ug naay CR sa sulod. Although, ang lababo kay nasa gawas. Natingala ko nga nung dako ang kwarto. Double deck pagani ang kama. Okay man siya. Mayamanin na apartment kumbaga. Tapos 2K lang per month. So I asked the landlady, nganong mura lang? Ana siya nga, mao na lang man good na ang room nga vacant car. Dugay na pod nga walay napuy-an, so gipalas lang namo ang rent para ma-occupied na. So ako, since gipit lagi, ning okay dayon ko. Ning balhin ko later that week, na akong uyab ato nga time ang pagsulod pa lang namo sa Roma. Ni ana din siya nga, babe, bugat lagi ang ambience ani imong kwarto. So natingala ko kay ako, wala man jud ko'y alamag anang ambience oy. Itubag na lang pud ko nga, basin ng paguhan ra siya. So nang limpyo na miniya, dayan ang arrange. But then kanilagi akong uyab nga observer kaayo. Ni ana siya kalit nga, babe, ang pwesto sa kama ba? Kay bali na to. Lain manggod nang pagmatani mo kay portahan dayon imong makita. Murag na ay haya ba? Sumao to, nagilahi na mo ang pwesto sa kama. All is set. Nauna ko gahawa sa iyaha sa akong apartment. Di na lang nako siya nga ibilin ang susi sa landlady paghawa niya. Busy kay ko ato sa bake shop. Then pag-uli na ako, mga past 11 PM na, natingala ko kay nganong nabalik sa dati ang pwesto sa kama. Gitext na kong uyab kung gibalik ba niya sa dating pwesto ang kama. Pero yung reply nga makasyak gamay. Mingon siya nga, ha? Wala uy, nga nang ibalik ko na ako sa dati na. Sumoto, wala na lang na ako gimain to kay kapoy lagi. Ako nahuna, ang landlady lang to kay basin bawal mag-rearrange o gamit sa room. Nakatulog din ko ato, kay tungod lagi sa kakapoy. Until 3 AM, nakamata ko galit. Di man ko kaihion, di ko uhaw. Ni-check ko sa akong phone, anto may horror. Last text sa akong uyab kay,
Babe, wala na ko nahatag ang susi sa mong landlady kay wala manggod siya. Magpa-duplicate papud ko para sa kuha. I love you. Pagkabasa na ko ato, wala ko katulog after that. Sa pangupat na ako kaadlaw dito, 1 PM na human akong klase, pero 6 pa ang duty nako, so I decided to rest. Gisarado na ako ang mga pintana, nyagi-on ang electric fan. Half asleep na ko ato, pero naka-feel kog something na tugnaw sa may tila nako. Isnab lang na ako kay abi na kog electric fan. Minutes later, grabe naman kabugnaw. Murag na gahimas, unsa pa. So I decided to turn off the electric fan, pero naka-off na ang electric fan. Gikaban ako ang switch sa suga kay dulom ang kwarto nako. Pero dili magsiga. Burn out. Dali-dili na akong giabre ang portahan, then timing jud pag-abre na ko portahan na ay nagtulak sa kuha pagawa sa room. Nya gibundakan kog door. Nagpabaga na kog nawong. Hapon na to, 4 PM. Sakto nga niabot ang katapad na kog room. Nagpaoban jud ko siyaha og ili sa kwarto kay di na makaya ang kahadlok nga akong na-feel ato na time. Then pagka next evening, wala ko yung duty sa bake shop, so nag-decide ko nga malaba. Upat ang lababo dito. Duha, both sides. So pagsulod na ko dito, naay isa ka babae. I assume nakauban ako sa apartment to na girl. Nakatilikod siya sa isa ka lababo na unoccupied. PS day, ang tulo ka lababo occupied apil iyahang gigamit. So nipwesto ko sa iyang likod, talikdanay minduha. Pag miingon ko nga, "Hi, ako day si Scar, bagong nag-occupy dari." Pa-friendly effect kayo ko eh. Niyana siya kalit nga, "Hawa dari, di ka gusto." Tugnaw kayang tingog, as in makapanindog balahibo. Gipakusog niyag maayo ang agas sa gripo. Wala pa na ako siya gilingi kay nahadlo ko sa iya. May anak ko nga, "Ha? Nga naman, yun sa dayti ka." Then iabot lag kalit ang katapad na kong room. Then ang utana. Ang utana siya nga, "Ate, kinsa mong kastorya?" Natingala kayo ko. Paglingin ako sa likod, walay tao. As in, wala. Pati aga sa tubig, wala po. Ultimo palanggana, uga kayo. Imposible nga mula po siya kay dingding na dayon to. Walay gawasanan except sa portahan nga kilid lang nako. Halos makuyapan ko. Grabe, namugnaw ko gayo. That night, I stayed at my friend's boarding house. Dayon pagkaugmaan na, ning balik na ko sa apartment. Gibaliwala lang na ako siya. So effective man pod, kay wala ako'y na-encounter mga pila ka days. Until Monday sa kadlawan. Nagdamgo ko nga naigatuok sa ako nga babae. Kahilak.
Dili mahitsura iyahang noong. Kinapahawa ko niya sa apartment. Nikuha daw siya og kutsilyo. Then gisamaran niya akong liog. Grabe nga damgo. Pero naputol to siya. Naputol kay grabe ng panuktok sa mong landlady. Giguba ng portahan ako sa mong boys nga nagstay dito. Pagpasiga og suga, kalat kayo ang room. Sobra. Then I suddenly felt a warm liquid running down my neck pababa. Pagkikap na ako, that was blood. Gipangita din ako ang salamin. Pagtanaw na ako, even our landlady nakaingon nga, kinsay nituok nimo? Naunsa ka? Grabing syagit nimo. Nganong nagkadugo ka, Scarlett? Then, it went black. Nakuyapan ko. Dayon pagmata na ko, naan ako sa balay sa landlady na mo. Then it went clear to me. Namatyan da ito nga kwarto. Naay nag-suicide nga babae. Graduating na siya. Ambot daw unsay rason nga nung di niya mabiyaan ang kwarto. Pero dito siya namatay. Nabuntis day daw to, and reports said nagi-abort niya dito ang bata bago siya nagpakamatay. Even ang mga tapad niya rooms moingon nga bisan walay tao makadungog sila og hilak. Usahay na ay manuktok sila ha. Sa way pagduha-duha, nitawag ko sa akong uyab. Busy pa to siya kay OJT nila. Civil Engineering ihang course. Pero pagkabalo niya kung saan nahitabo, nagdali-dali din siya adto dere. Pagkatubang niya sa landlady, dito na siya nag-confess. Ngayon siya nga, tagna paligi ko, naadyo'y iba sa room nimo. Pagsulod pa lang nako daan sa kwarto nimo, nakita na nako siya sa likod sa parador. Abi na kog tao kay ning hawa araman pud og galit. Siya na dayto. Pag morning ato, nanghipos na dayon ko gamit nako. Gitabangan ko nila. Pero before nako gisrada ng kwarto, kita jud kog image sa babae nga naa sa gilid sa kama nga galingkod nga nakatalikod sa moa. Imposible nga tao to, kay bisan landlady di magpabilin dito na kwarto. Nanangid na lang ko sa iya, na may anak ko nga. Pasensya lang ha. Punta, mapasaylo ko nimo. Wala mang good ko kabalo. Pagka-close na kog door, naihangin nga tugnaw kayo. Nalipay na guro nga wala na nag-occupy siyang kwarto. Nibalhin ko sa laing boarding house, so far, wala na may others. Okay na. Namali lang jud kog pili atong sauna. So kung advice sa mga naminaw karon, di mo patakag occupy o gamit nga wala mo kaila o wala mo kabalo sa story. Mawalan to, naiuban nga di jud mo to o pero naara na sa inyo. Kinahanglang dawaton nga dili lang tao ang lisod makamove on, pati pod kaluluwa. Basi na ay makapaminaw ani nga kaila sa kuha or na familiar sa apartment. Kabalo ko na kabalo mo sa story. Sa maora to, ciao. Scarlett, Room 6.
Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Mo-share lang ko sa kuang experience aning mga horror nga panghitabo sa kuang kinabuhi. 35 years old na ko karon ug kaning akong kaagi ato pang 16 years old ko. Akong mama naka-decide nga mag-boarding house ko kauban sa kuang sister. Itago lang nato siya sa pangalan nga Van. Kaya mong balay kay mga 40 minutes gikan sa muang eskwela. Kapoy kaayo ang biyahe. Kani nga muang boarding house medyo duol ra sa eskwelahan. Wala ko anang mga third eye ug unsa pa na niya. Ordinary girl ra ko with average look. Tawagan lang ko sa pangalan nga sa sumoto nga niabot na mi sa boarding house. Ang boarding house di ay kay luma na gyud tan-awon ang design niya, mura pag pangkastila sa unang panahon. Gidala na namo ang gamit padulong sa sulod. Buotan man pod ang landlady, hayahaming gi-orient sa rules, daghan-daghan sa to. Kani among silbi landlady, giabangan lang niya ang whole apartment ug iyasad nga giperantahan sa mga estudyante. Dili gid siya ang tagihan. Kaning boarding house, mga 50s pa ni. Dili ni originally nga boarding house, but balay daw ni sa Kastila sa una. Gi-renovate lang o gibaligya. Sa first floor, kaya wala na ibakante. O ang second floor sa. Ang vacant na lang kay ang third floor, room 2. So misaka na mi. Ngit-ngit ang agianan. O kahoy ang hagdanan. Pag-abot mo sa third floor, na ay duha kwarto ang room 2. At tubangan ana ang kalsada na o medyo hayag-hayag. Dako ang room 1. Unom ka boarders ang nag-occupy dito. Nindot unta dito, pero puno na. Sumoto, nga giabri na sa landlady ang room 2. Bugnaw kayo ang hangin na misugat namo. Kanang manglupad imuhang buhok. Nayupat ka bed. Nami kauban sa room 2 ako. Pero ato nga time, wala pa sila. Dagko ang bintana. Kanang kinaraan bitaw nga slide window nga kahoy. Kakahuyan ang likod, nga kita kayo sa bintana. Ug ang atbang naa dito ang Provincial Hospital Building, pero layo-layo ra, kay daghan mang kahoy. Bag-o man pudtog pintal to nga room, ug naay ceiling fan, ug CR. Ani nga time nice na kaayo kung naay own CR ang kwarto. So kung nahuna, nindot ni kay dili nakamunao. Pero gloomy kayo ang kwarto. Kanang bugnaw kayong hangin ug walay init nga mosulod kay puno magkahoy ang atbang. Ningon ang landlady nga sige ma'am, pag-arrange na mo diha kay mo naog sa ako. Ningon ako mama nga sige, mosunod ra ko para sa bahay. Then mingon ako mama nako nga, Daisal, Vel, i-arrange na inyong gamit kay isulod anang cabinet nga bakante kay mo naog sa kay hiyon kay ko ato ug niadto ko sa CR. Kanang dool na kayo ko sa door, gimata-mata gyud ko PC. Kanang dagko nga PC nga ihikot sa bahay. Ingon ana. Paglison ako sa door na lock diay. Ningon ko nga, te, murag lock ng CR. Nangutana pa si Ate Vel nga di ba jud ako no maabre. Nito bago oo. Dahil ni dool siya og galit og niingon nga, alangan, naman ay padlak ko, nabuta na ka. Nito bago nga, naipadlak, wala gina ganina paglantaw na ako. As in wala. Tubag akong ate nga, na, unsa day na, tarong diha eh.
Pero sa tinuod lang gyud wala gyud toy padlock ganina nga ako ang nakita. Wala na lang tan ako giabri ang doorknob kung kita kog padlock. Pero wala jud ko kita ganina. Basin pod siguro na malikmatar ako samot naggimata-mata ko bisa. Sa moto, nga wala magdugay na nanghid na si mama nga muli na. First year college akong ate anita. Butan na gyud siya. Mong salig ra kaayo akong mama. Ngan akong mama, sel og vel. Ayaw mo pag-away ha. Pagtarong mo dere og mag-ampo mo pero. Nay Rosario, ipili na ko ni. Pag-amping mo dere. Sa ko dili ko ganahan jud punta mo layo ni mama. Mo nang nakahilak yun ko ato. Pero na si mama, kung dili ko kagwanta, muli lang ko sa balay. Ako ara jud untang ate ato ang ipabort ni mama. Pero para sad nga na siya kauban, gikuyog na lang. Ang tuyo lang ato nga mo ang pagboard para na ami mabutangan sa mong gamit. O kung naay activities akong ate, didto may matulog. Sumoto. Nga Domingo man to sa hapon. Kami ni ate kay nagsilig-silihig mi og arrange. Ambot biagyod nga ma-distract yun ko nga magtanaw sa CR. Pero wala arato sa kuha. Taod-taod ni abot amang boardmate. Si ate RR og si ate SS. Og nag-ila-ila minila. Istorya-istorya sila ni ate. Og dili po dahi sila gahigdaan dere og usahay ra daw kung kailangan. Mga friendly raman sad sila. Nagka-vibes dayon sila ni ate. Hangtod sa miabot ng gabi, nagkasinabot sila nga magpalit og barbecue. Nagdungag sila daan og ganto. Ang gamit pa namo ato sa una kay kanang stove bitaw nga naay papelo nga green gani ang bulan. Sa moto nga nagtagad-tagad mi nga maluto. Ngan si ate RR, sal, ayaw sigig hilom-hilom diha. Basin matripan ka. Hani katawar sad ko, bisan wala ko kasabot. Ingon pa yun si ate SS nga, bitaw, maora ba na'y ganahan o no ko niya. Nagtanga ra ko kay wala ko'y idea unsa ilahang gipangiwan. Kung ate kay medyo nagwonder na sa. Ingon si ate Vel, tingog sa diasan. So unahuna na ako, magtirang ko nila nga mga magulang kay nako sila. Murag lain sad ba. Sumoto nga namalit na sila barbecue. Unya ako kay nagpabilin ra ko. Ug ningon akong ate Vel nga lutuan na lang ng noodles diha para naay sabaw. Ingon si ate SS nga, oy Vel, pakuyugan na oy. Maunsa pa lang na dire. Si ate kay mura naglibog sa giingon ni ate SS. Ingon na lang siya ga, talasal, uban na lang ta. Pero ako, sa kong nahuna, monsa na noon ko nga safe gani diri kay kwarto na. Pero wala ra na ako to giman. Nangaon na mi og sila kay nagpadayon og chika-chika. Dayon ang atbang sa CR kay ako ading bed. Kada siplat-siplat na ako sa kong mata. Mahagip gyud nako ang CR. Kani nga CR murag higopon ko pa doon. Kung mutan-aw ko, kay murag na ay mo kabig nako pa doon. Naghidahigda nako para palaay sa mata. Si ate SS ug RR dali ra kaayo nakatulog. Si ate Velsad murag nakatulog na. Ang ako kay gasiga pa ako ang mata. Unya dili gyud nako tuyoon nga makatuto ko sa CR. Unya mata-matahon yun ko gising. Medyo nahadlok na ko. Sumoto nga ako na jud nga gipugos og piyong ako ang mata. Pagkabuntag sayo nakamata si ate para magluto. Among roommates kay sayo ng lakaw. Aningon ko sa kong ate, naligay mga buhok dari sa CR dapat. Ang among samin di ay kay gibitay sa may CR. Sumoto nga ako nang gisilhig ang mga buhok. Tag-as og straight kayo. Ang among mga ka-boardmates kay naay kaugalingon nga samin silahang kabinet. Kung si ate Vel, nga wala patawon ko na nudlay sa. Busy kay ko dere. Kaligo na dira.
Sa akong mind, basin kang ati RR ni kay siya ray taas og buhok na. Paghuman akong silhig, nigawas na dayon. Kay ang kaliguanan di ay namo, kay naa sa gawas. Dalir ko naman og ligo, og nanudlay nako atubangan sa samin. Gimata-mata na sa dulo. Karon kay ang pisi naana sa kong liog. Nakurat kay ko sa kuang nakita. Gibalik-balik na kog piyong ako ang mga mata. Ug pagbuka nako, nawala rapod ang pisi. Dayon nagdali-dali na kog sudlay. Dayon naglingkod ko sa bed niya. Antod nahuman si ate og nang lakaw. Anyways, gamayng background lang sa kong family. Before minipuyo dari sa Misamis Occidental nga probinsya, gikan mi sa ARMM nga region. Dili mi Muslim. Pure Christian amo ang pamilya. Pero dito nakatrabaho akong papa. Kato mong gipuy-an, atubangan ana kay naay isa ka compound. Compound to sa known nga family dito. Politician og dato og angkan. Isa ato ang boss sa akong papa. Mga professional sila. Nay doktor, lawyer, police, businessman o guban pa. Isa sa igsoon ni Papa kay si Sir Ansel. Si Sir Ansel isa ka businessman nga nay asawa og duha ka anak. Nagedad siya 35 atong panahon. Medyo nagka-close gyud mi atong pamilyaha kay daghan man sad nga bata dito. Ilahaming padtuon sa compound para magdula-dula. Human kinaadjud may mabit kay grabe nila kay Jenner. Pero human 5 ka tuig na ni-offer ni Papa nga vacant na position sa LGU diri sa Misog. Maong gipili ni Papa para duol may sa kong apuhan ug mga paryente. So mga to. Nga bisan wala pa ko'y buot atong panahona, bugat kaayo ang vibe sa kwarto samot nagmakatan-aw ko sa CR. Mura ko gihigopon jud pasulod. Kanidi akong katre, nag-atubang yod sa CR. Daplin kay bintana. Then nato one time, udto na to. Niuli ko sa boarding house kay nagkuha ko lipat. Dili magyud mi nagauli og lunch ni ate. Kay didto ra mi gakaon sa karinderya nga duol ra pod sa eskwelahan. Sumoto, nga pagsulod nako kay ako ra isa. Kuha na ko ang karton ilalom sa kumber ug nakalingi ko dapit sa CR. Nakakita na sad kog daghang buhok. Gisilhigan na lang nako ug nagsudlay-sudlay ko nga gaatubang sa bintana. Dayon na ako'y nadunggan nga nanitsi. Psst. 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 Hinay kayo nga tingo nga nanitsi. Mura bitog naara sa kong likod. Murag naay nagpuyop sa kong dunggan dapita. Nang limbawot jod akong balihipo sa tangko. Nagdali-dali ko gisulod sa libro sa ug nigawas ko. Ako gyud nga giricall ang maong tingo. Hinay o gihinhin nga tingo. Murag baye man siguro to nga tingo. Sukad ato kung ako lang isa sa boarding house, i-open na gyud nako ang portahan. Dayon, naay isa kagabihan nga kakapoy sa kong lawas. Grabe kayo kong tulog. Nahinanok kayo ko. Nagdamgo pa jud ko. Nga sa kong damgo, nadaw ko sa kakahuyan nga atubangan nga naa sa mong kwarto. Na isa ka babaye nga nagsulay-sudlay siyang buhok. Guwapa, islim og pution tong bayhana. Nagtutok lang yun ko, og nilingi daw tong bayhana nako, og nismay. Human kay nilakaw padulong sa direksyon sa kung asa dapit ang CR. Pagkawala sa babaye, nikalitlag ang ngit-ngit ang kwarto. Dayon pagbuka nako sa kuang mga mata, gipamatan ako sa kong ate, kay buntag na. Dili jud ko kalimot sa postura sa babaye sa kondam.
Pero dili kay nako maklaro ang detalyes yang namo. Pero maklaro na akong ni-smile siya nako. Sumoto nga niingon ko sa kong ating. Mura nagmahadlo ko sa tong kwarto. Nay nanitsit na ko ug nagdamgo kog babae. Tabag si Ate Vel nga, Sel, ayaw pagpundo sa kwarto kung ikaw ra isa. Tagda ko para dungan jud ulit. Nitubag ko nga, sige te. Wala na lang sad ko nang utana kung nakabati ba siya lain sa kwarto. Basta ni sunod ra ko sa iyang giingon. Then ato'y one time. Paggawas ko sa boarding house, nga na ako'y makitaan nga lalaki sa atpang, nga nagsigig tutok na ko. Medyo bata pa man sad to siya. Dili lang kaisa na ko siya nakita nga magtutok na ko. Medyo kadaghan yutong hikayon. Nagwonder ko nga nung sige siya tutok. Murag gwapo rapod kay to siya kung admirer man gani. Wala pa nang stalker nga words sa una. Medyo looy na kay ko. Kay kung mauna kog uli, sa ubos ra ko magtambay. Maghimo kog assignments ug usahay makatulog ni gud ko. Grabe kalaay. Ang ubang boarders kay mangutan. Pero ignon lang nako nga laay sa kwarto kay ako ra usa. Dayon ni isa kaadlawan, naglakaw ko pauli sa boarding house. Sa layo pa lang gani na ay lalaki nga tutok kayo nako. Kanang murag giilagyod ko niya. Siya daytong sigig tutok nako at bang sa boarding house. Taason siya nga lalaki, gamayon og nawong og pution. Wala na ko ni tan-aw niya balik kay basin manyakis to siya o snatch. Ihap akong gitan-aw taman sa nisulod ko sa boarding house. Ang boarding house po di ay kay naay tindahan sa ubos. Ug didto ko nagtambay kay dugay pa akong ate. Mga pila ka minuto nilabay kay gilaay ko ug gusto ko mag-ilis og t-shirt kay basa kayo akong likod. Ito na kog kwarto ug naghukas nako sa kong t-shirt. Nagkamulo og suot sa kong sanina. Pero nakadungog kog murag na ay gadok-dok dapit sa CR. Nilakaw ko padulong sa bintana ug nagtan-aw sa gawas. Mingaw man kayo, walay tao. Pero paglingi nako sa samin dapit sa CR, itom man kayo. Ug ako yung gitan-aw ug gitutukan. Mga buhok nga nagtapon sa samin. Nakaigking jud ko og nidagan pagawas. Astang kusuga sa lamban ako sa portahan. Nahadlok ko og paspas kong ninaog sa ubos. Namugnaw kay ko. Nakulbaan kay ko. Nagpalit na lang kog ice cream. Dayon, niduol na ko tong lalaki nga nakatagbo na ko kanina. Nangutana siya kung di adto ba ko nagpuyo. Nitubagpod ko nga, o kuya, diri ko ga boarding house. Nga naman niya. Nitubag siya nga, wala man. Nangita magod ko boarding house para sa kumanghod. Then miingon tong tindera nga, wala na diri dong. Puno na. Nitubag ang lalaki, nga puno na sad sa third floor te. Nitubag ang tindera, nga oo dong. Then nitubag siya nga, bisan sa room to. Natingala ko kay kabalo man siya sa room. Ug murag sweto na siya dari nga boarding house. Niyango lang si ate ug niingon na kani siya sa room 2 na sila. Daningon siya nga, wala na day bakante. Dayon mitan-aw siya na. Nga murag yun nga gipasa niya ako ang mga mata. Daningon ang lalaki nga, sige te, muadto na ko. Medyo mysterious yun ang iyahang paglantaw na ko. Taod-taod po kiniabot na kong ate o gakuyog mi nga nisaka sa kwarto. Sumoto nga nagyo sige mga buhok sa salog maong ako ang naglagot.
Unya makahuna-huna pa ko ato nga ang samin na puro buhok. Gidula-dulaan gid ko. Sa moto nga akong ginan si TRR nga kauban namo. Kabantay gid ko ani dere, permi na ay mga buhok. Itubag po si TRR nga, silihiga na lang na dihaday. Basta sure kong dili na ako. Ni okay rapod ko. Bisan wala-walaon ako kunahuna ang mga buhok. Nagwonder na yun ko kung asa gikan. Lisod sag sa boardmate namo nga taga room 1. Unya dili pod sa ko ang mga ka-boardmate. Dayon, kusog kaayong hangin to nga adlaw. Karabe ka hangin sa kwarto. Nindot kis pamati kating eksama namo to. Ganado kay ko magtuon. Nag-memorize na po. O kalit lang nga napundak ang samin sa siya. Nakalingit ko. Dayon ni tindog ko o gikuha ang samin. Pero wala ra na buak ang samin. Pagtindog na ko, nakita na ko nga nikang-a ang padlak sa siya. Sumoto nga akong yahawiran ang door ug padong naunta na akong lisuon. Pero niabot og kalit si Ate SS ug niingon nga hoy, gaon sa man kadiha sir. Itubag ko nga nikang-a mangguning padlak na. Nitubag siya nga hawa di sir, basin unsa na imuhang makita. Ni okay rapod ko. Dili na yud ko mahimutang aning akong nabatian sa mga room. Balisa kay ko. Si Ate RR ug Ate SS nga kauban na mo sa room, ang istorya nila kay murag na ay pala. Imposible kaayo nga wala sad sila'y nabatian. Sumoto. Nga acquaintance party to nilang Ate Vel sa school. Kay hadlok na yud kaayo mag-inusara sa kwarto. Sa sala ko sa ubos ng tambay. Nagtanaw ko game show uban sa mga boys. Kanabitang paraffol sa una sa mga sigans. Dugay to na human ug nag-inanay nagkawalang. Si Ate Lovely ug Ate Ness na lang. Si Ate Lovely, nga sel, dili pa ka musaka. Musaka na ra ba mi? Ningon po si Ate Ness nga, lagi, ikaw ra isa dere. Nito pagpud ko nga, diri ra ko te, ako ra isa sa kwarto. Deningon sa Ate Lovely, nga tala, dito na lang sa taas sa muang kwarto. Sumoto nga ni kuyog ko nila sa room 1 at bangarapod sa mong kwarto. Nice kayong ambiance sila ang kwarto. Kanang maaliwalas kayo. Ang atubangan kay karsada ug bibo niya dili ka makabatig hadlok. Danangutanas ti Lovely nga sel. Nakay nabatian di as inyong kwarto. Nitubag ko nga ngano dayto? Wala din ko ni sulti nga daghan kog nabatian. Kay basin makaingon sila nataranta ko. Ingon si Ate Ness, usahay bitaw sel, kanang mangihi ko. Mulabay ko sa iyong kwarto. Makadungog kog nagila. Kinsa na sel? Nitubagpud ko nga, wala may maghilak di ate. Kay si Ate RR o Ate SS, usahay ra matulog di. Kung naaman pod sila, sayo man sila matulog. Kami ni ate kay matulog man pod diretso. Diningon sa Ate Lovely, nga ako sadness, makadungog ko usahay. Nanlimpawot akong balhibo dyan. Nitubag ko nga, mabate, ngano kahang maghilak? Kinsa ka na. Tubag sila nga, natingala sa gani nito. Sumoto nga pag-abot sa kong ate, ako siyang gistoryahan sa ilahang gingon. Ningon ko nga, te, makadungog daw sila og hilak dari usahay. Dili man sad ka maghilak, diba? Tubag si ate nga, nganong maghilak man ko good? Pero bitaw sal, nabi ako'y nabantayan sa dari nga kwarto. Pero di lang ta mahadlok ha. Mag-ampo yun ta, kayang Ginoo ang labaw nga makagagahom sa tanan.
Mitubag rapod kog oo te. Ngon pa si Ate Vel nga, agwanta lang sa tagamay sila. Kay next month mo balhin tag boarding house. Pero igo lang yun pagkahuman og istorya ni ate. Ni hangin bitaw na nga bugnaw kayo. Dayon ni lamba ang porta. Nagtinan-away dyan ming ate. May gani kay medyo isog-isog akong ate. Gibalik rag normal ako ang pamate. Wala minamalong og suga. Ug ato nga gabi nitapat kong ate na tulog. Imbis baliwalaon lang nako akong nabatian. Curious na noon kay ko kung sa'y naaaning kwarto. Noon sa di ang CR, nga numang gilak na. Kinsa tong babaye nga nakita nako sa damgo. Kinsa ng mga buhok nga permi nga tangtang sa may CR. Daghan ko gusto mahibalan. Kasagara sa mga borders dali, mga bagusan. Pero nakuhunaon ako sandara sa ubos nga silbi caretaker to siya diri sa boarding house. Ingon sad sa laing borders kay mga 10 years na daw to siya nga nagbantay ani nga boarding house. Then ato'y one time nga nako sa sala ato sa ubos. Nakaistorya nako tong pinakadugay nga borders diri. Ningon siya nga Daisel, nganong sige man kag pundo aring sala. Nitubag ko nga, ako ra manggod isa sa kwarto tayo. Tubag siya nga, nakay nabatian diya day. Nitubag ko nga, oo te. Day nung utana siya unsa po. Then ako siyang giingnan, nga hadlok man day. Mata-matahon kog bising. Then ikyasa, nagdamgo kog babaye nga nisulod sa CR. Unya makakita og buhok nga permi nga naa sa portahan sa CR. Kung dili ko moadto sa mong kwarto, kung ako ra isa. Tiningon sa ati siyang, Daisel, nang limbawot akong balihipo sa mga ingon. 3 years naman ko dirisan, og duha pa mo ang nakaingon ato. Tugma gyud sa imuhang istorya. Ato ta sa kwarto ta, kay na ako'y isulti nimo. Daisel, 6 years ago, na ay naghikog diha sa inyong siya. Sumoto, nagilak ni ati siyang ang room, ug dito nagsugod na siya istorya. Ngan si ati siya nga, maruti mong nabatian day. Nitubag ko nga, oo te. First time man ko naka-experience ani. Hadlok kayo. Nitubag siya nga, ako ninyo Daisel, hawa na lang mo diya. Kay gitripan yun ka na. Nitubag ko nga, te, unsa yun day nang naa sa CRD. Nga nung gilak mo na. Nitubag sa ati siyang, ingon nila, naa daw babaye nga naghikog diha sa inyong CR. Mong gilak na. Ning siga jod ako ang mata. Walay pilok-pilok. Itubag ko nga, kinsa mang bayhana te. Border sa dere. Nganong naghikog man siya. Tubag siya nga, ingon nila sa una, wala man daw to siya gahikog. Giatake sa heart. Mo na ingon sa tag-iya. Kanang atong landlady, dili na siya mao ang landlady pagkahitabo sa una. Wala na siya kahibalo sa history dito. Nitubag ko nga, nahadlok na ba ako te, kay permi magparamdam na ko. Tubag siya ati siyang, balhin na lang mo Daisel. Katong border diha nga nibati sa una, isara ka bulan Daisel, ni hawa ito siya. Si manang laniday, kanang tindera der. Kabalo na siya unsay nahitabo der. Pero lisod lang kay na siya pa istorya. Ikapila na namon nagibitik, pero dili yun. Sulayelan na. Sumotong gistoryahan ako ang ate Vel. Ugotro pod siya,
kay nakurat kayo. Wala siya magtuo nga naay ingon ana nga nahitabo. Ito bag ko nga, siya raw walay istorya silang ati RR dere. Ito bag si ate nga, ingon raman sila nga naa daw namatay lagi dere, pero naam daw to'y sakit sa heart. Daan naman daw tong nagluya-luya. O gipamisahan naman daw to nila dere. Tubag ko nga, wala yun kag-ingon na ko anat yun. Itubag siya nga, kabalo man kong mahadlo ka, dili na unya ka muhigda dere, ako ra isa. Basta humanon lang nato ning bulana, muhawa na ta dere. Sumoto nga gitug-anan nako akong mama, o gusto siya nga dili na may matulog sa boarding house, kay naay bad spirit. Pero nihangyo si ate, nga bisan ikatulo lang sa isa ka semana lang, kay sayo kay iyang klase, og naanay night subject. Tambag po ni mama, nga mag-ampo lang ni Permi. Kung lahi na jud daw ko no, makitulog may sa pikas kwarto. Kada makafeel kog lain sa kwarto, mag-ampo gyudayon kog amahan na. Mawala sa biya. Never na pud kog magtambay sa kong kwarto, nga ako rais. Sumoto nga nagpahibalo na sa landlady nga taman rami katapusan sa boarding house. Silang ati RR kay mohawa na po. Pero ambot lang kung unsay nahuna-huna nila. Nga nag-trip-trip man na sila. Nga mag-spirit of the glass. Uban ang taga room 1 dari sa mong kwarto. Dayon nag-circle na sila. Huwag na malong igsuga. Ako kay naara sa kilid sa kong ate. Dayon nangutan na sila. Nakakadere. Pero wala nilihok ang baso. Babae ka o lalaki? Wala gihapon na tandog ang baso. Nasuko ka na mo? Wala gihapon. Nakayuyab? Wala gihapon milihok ang baso. Gwapa ko, pero wala ra gihapon. Makauyab ka ako, maminyo pa ka ako. Dala na katawa gamay silang ate. Sa akong mind, binuang naman ni ilahapay. Nagtikongkong rayod. Dahil ni istorya kong ate, nga kailakas akong manghod nga si Sal. Wala ara nilihok, pero nakabati ming tanan ug bugnaw kaayo na hangin. Kanang mihawop ang kandil. Kanang napalong jod amo ang kandil. Dayon nilihok gamay ang baso. Og nagtinan-away sila. Nikalit lang nga nilagkupo ang portahan. Basta kay kaming tanan nakaigpot yun og murag ng lupad among espiritu. Dayon diretsong pinto. Hoy, nag-unsa mo diha? Dayon ni katawa. Pastilan kay si ate di ay nga taga second floor. Kurata yun na mo. Kung naay may sakit sa heart ato kay atakihon yun. Sumoto nga nang gawas mi tanan og sa rumuan mi natulog. Ningon ko nga, tinuod ka tong nilihok kaniha ang baso. Tubag si ate, nga dili sad ko sigurado sa. Nitubag sa TRR, nga ako ray galihok ato. Abi yun na ako nga tinuod tong lihok. May gani kay binuang rato. Nagwonder sad ko nga nung sako asya magparamdam. Gitripan ragyod tingali ko kay ako'y pinakabata. Usahay ka ng padulong na ko matulog, dili na ko sa kong bed matulog. Tapad na ko sa kong ativan, bisan mura na may tinapa. Kay sok-sok yud ko siyang kilid. Ginaistoryahan ako sa kong unahuna tong babae sa siya. Ako minsan man ganito siya, punta dili miniya hilabtan. Kay wala man may nang hilabot niya. Kung noon sa manggani siya, unta madawat na niya. O unta mukuyog na siya sa Ginoo. Ako mama po'y nagtudlo na ko ana nga istoryahan sa unang-una.
Siguro effective ra po. Pero naagoy kasa nga nakamata ko kadlawon kay gitugnaw kayo ko. Nakadungog yun ko nga naay nagili. Sa kahadlok na ko, wala yun na ko gibuka ako ang mga mata. Kanang nangita ko sa kong habol gamit ang tiil o kamot. Masulubon kaayo ang gahila. Murag gabakho yun. Gaampo na lang kog Hail Mary ug nakatulog ra ko pa. Naunsa kaning bayhana. Gool kaayo siya paminawon. Sa moto, nga naisa ka adlaw nga naarami ni ate sa kwarto. Si ate kay naghimo og project. Ako kay nagsulat-sulat og autograph. Sa bintana ako nagsulat. Lapad man ang sandayana. Nag-smile pa ko samtang nagbasa-basa sa mga gipangsulat sa mga classmates. Pero, nakadungog na sad ko nga naay nanigsan. Kani karon kay medyo kusog-kusog. Nitanaw ko sa kong ate. Seryoso kayo. Tanaw ko sa CR. Wala man pod. Hilom raman. Dili gikan sa sulod ang tingog. Dayon ni tanaw ko sa kakuya. Nakakita og lalaki nga nagtindog. Medyo halap-halap man kay gisay. Gitutukan din ako. Nagpaabot ko nga muli. Naghawid man noon na siyag pisi og gilikos niya siyang liog. Pero naghawid man na siyag pisi o gilikos niya sa iyahang liog. Nakasinggit ko. Nagdagan-dagan ko padulong ni ate. Nangutana siyag naunsa ko. Nitubag ko nga nakakita kog lalaki nga naghikog sa gawas. Nakuratan pod si ate o gitan-aw niya sa gawas. Tiningon si ate nga, Ginoo ko ni Musel. Sinong sidro tao na, tiglampas na diya. Dinisyagit akong ate, nganong sidro? Naibunga nga tambis da. Nitubag pod sinong sidro, nga wala man da. Dayon nitanaw kog balik, unya buhi man ang lalaki, unya walay pisi. Naunsa na mani akong pananaw, bisan unsa na lang mani ako ang Then one time na ako sa tindahan ato nga naglingkod-lingkod. Naingon si Manang Lani nga, Day, nabiyay nangita ni mo. Nangutan ako nga, kinsa sad te? Nitubag siya nga, katugong kaistorya ni Moder nga nangita og bakante. Nitubag ko nga, wala man ko kailato niya te. Dari na ko nakahigayon nga mangutan na ni Mana. Nangutan ako kung pila na siya katuig dire. Og daghan sad ko gipangutanan niya. Nangutan ako niya, nga te, nganong sirado man ang CR na mo sa 3rd floor. Nitubag siya nga, guba naman na, maong gisirado. Ningon ko nga, tinuod te nga nai namatay diha. Nitubag siya nga, Diyos ko ni Musel og nangoros niya. Nitubag ko nga, lagit diba? Tinuod? Daghan manggod kay kog nabatian diha sa mong kwarto. Ug feel na ko, naani kalibutan atong babaye sa kong damo. Kaila ka tong namatay sa kwarto na. Nitubag si Manang, kanang, kanusara ka nakadamgoday. Nitubag ko nga, taod-taod na pe. Hindi ra manggod ka na. Mata-matahon kog busy kog mga buho. Naon sa giday ng kwarto na mo te. Daniingon si Manang nga katong namatay diha sa una de. Wala gyud to siya giatake sa heart. Naghihikog gyud to siya. Nangutan ako, nganong gihikog siya te? Nitubag siya nga, si Isabel, bago raman to siya nagsaka dari sa una. Taason tong bayhana, guwapa, gamay og nawang.
kontra ni balhin ra puto siya eskwela dire. Siya raman anang kwartuha sa una. Wala siya ikauban. Pero nahibuwong kato niya. Kay walay sulod-sulod sa klase. Unya naa permi sa kwarto gakulong. Makikistorya man puto siya. Makikistorya man to siya po. Birthday gani atong landlady na apot to siya. Apil sad og picture. Pero maklaro man nga problemado siya. Ganiwang puto siya. Then after 3 months nga pagpuyo niya dere, naghikog siya. Nito bago nga, unsa kay rason nga naghikog siya dere? Nito bag si manang lani nga, ikaw ragyod akong gisapaan na nito. Ayaw tugan bisan kinsa, kay na issue ni sa una, nga buntis to siya. Tubag ko nga, hala, mau ba te? Tubag siya nga, buntis siya, ug wala panaguti siyang uyab, o gibiyaan siya. Maong nagpakamatay siya. Nang limbawot yod akong balhipo sa giingon ni Mana. Mo di ay nga nay permi nga magilak, kay di ay wala pa siya naimutang. Ikapila na jud ko nakadungog anang magpakamatay gumikan sa uyab. Karon kay tinuod di ay. Na-shock kayo ko. Na-shock kay ko. Gningon, nganong magparamdam pa man na siya te, nga dugay naman namatay siya. Tubag si Manang, mo nang dili na ako matubag dahil sa. Mayo ana, iapil siya ni mo og ampo nga mahimoyo na siya. Looy kayong bayhana. Sa motong human na mag-istorya ni Mana, kanang bitawng ni guot o bugat kayo kong dugan. Nasakitan ko para niya. Na-feel na ko iyahang gusto ko. Sukad ato kay kung mag-ampo ko, i-appeal na nako si Isabel. Then 1 week na lang kay muhawa na mi sa boarding house. Og hangtod 2 nights na lang ang antos namo kay makauli na mi sa balay. Hapon na to. Og ako kay gidunghay kayo. Nakatulog ko og nagdamgo na sad ko. Sa damgo na ko naglingkod ko sa kong katre og nagatubang ko sa isa ka babae. Nakatalikod siya samtang nanunay. Di na to isa ka babae nga nadungog ko nga niingon niya. Day, nindot kayo kag buhok. Mulakaw na ta. Pero ayha nilakaw ang babae. Nitanaw pa siya na ako. Pagkita na ko siyang nawong, nakurat ko. Siya man tong babae nga ako nakita dere sa bintana. Gwapa kay siya. Gamay og nawong, og nindot og lawas. Mi-smile pa siya na ako, og nilakaw. Ako pa siyang gitawag, pero nawala man na. Nahanaw na. Pagmata na ko, nidiretso kog naog, ug niadto ko sa tindahan. Ingon ko man ang lani nga, ate, di ba ingon ka nga nakay-picture ato ni Isabel? Nakadiha ate. Tubag siya nga naman. Tubag ko nga, nate, patanawa daw ko, basin malimot ko si handag ko. Tubag si Manang, ako sang pangitaon day ha. Noon sa di ay, nitubag ko nga, nagdamgo ko niya. Namugnaw jud ko og nakulbaan ko, nga nagtanaw ko sa picture. Siya jud. Si Isabel ang babae sa kundam ko. Siya ang babae sa CR. Gitanaw jud nako ayo iyang naw. Sa kong nahuna, naunsad ka siya. Nganong naghihikog man siya. Then one time, na ako sa sulod tindahan ani. Naana sa tong lalaki, nganongutana kung naana ba'y bakante. Nitubag si Manang lani, bakante ng room to, 3rd floor daw. Muhawa naman ni sila. Then gitanaw na ko siya, mura magkalit nga nag-uuli ang dagway. Gitutukan yun ako siya. Diningon na lang po ko, nga musaka sa kote.
Itubag si Manang nga sige day sir. Ningon po ng lalaki nga sige sir. Mura mag-close, na-distract ko niya. Imbis na gunahuna ako aning mga bad spirits, naanasad ni siya nga misteryoso kayo. Sumauto, nga nangatulog na may ato, ug hinanok kayo ko. Nagdamgo ko nga naghigda daw ko sa kong nga nagbuka ako ang mga mata. Dayon, naay ni gawas nga babayi sa CR. Dili maklaro ang nung. Dili manawong ni Isabel. Padulong nako ang babae. Diretso ko niyang gilikusan sa tiyan. Gilikusan ko niya buhok. Taas kaayong mga buhok. Human ako mga kamot kay gilikusan po niya. Dili na ako kalihok. Bisag unsaon ako klaro niya. Dili ko. Puti rang namo. Dayon nawala siya gilid. Tua na di ay sa kong uluhan. O gituok na ko niya sa liog gamit iyahang mga buhok. Kanang nakasalapid nga buhok og tag-as kayo. Gikutan niya og ayo nga dili nako halos kaginawa. Nga mura nako gilumsan. Puro na ito ako ang makita. Naglugos nako ginawa. Daghan kay ko gustong isyag pero walay mo gawas nga tingog sa kumbak. Motong nag-ampo na lang ko. Nakamata ko nga grabing beat sa kong heart na to. Gakurog-kurog ko kayo. Bugnaw kay kong kamo. Ug nakahila ko sa naitabo. Hanaday si Ate Fel og ningon siya. Mura ka giorom sen. Ali gawas ata. Tama na buntag didto rami sa ubos na tulog. Grabe ang last night nako sa room 2 sa may 3rd floor nga mura man sad og last na gyud nako diri sa kalibutan. Sumoto nga nag-impake na mi sa mga gamit. Ug for the last time, nitan-aw ko sa CR. Sa kong nahuna, Ti Isabel, iampo gid ka nako perme. Unta mahimutang na ta. I know nga dili ikaw ang nagtuok nako atong gabi una. Pero pohon unta, maka-visit ko si mga lubnganan. Moto'y last na akong sulod sa burning house. After ato, wala na'y nagparamdam na ako. Wala na ako kita og mga buhok, PC og mga laing damgo. Hapsay na ako ang kinabuhi. Normal nagbalik. Pero wala yun ako kalimte sa Isabel. Na siya perme sa kong paggampo. Kada madto kog minteryo, maglaan yun kog dagkot nga isa ka kandila nga para niya. Pero, mga 6 months after, nagdamgo kog balik ni Isabel. Pero dili na hadlo. Katurang nanudlay siya siyang buhok. Ug kadyo trasad kayo. Dayon padulong ko gawas sa gate sa eskwelahan nato. Day naay nanawag na ko. Paglingi na ko, mao man to ang lalaki nga sigig tutok nako sa una. Nangutan ako, unsa man niya? Nitubag siya nga, muli na ka. Sabay na lang ta. Sumoto nga nagkuyog miglakaw niya. Ingon siya nga, ila-ilas tamiga. Harayan din ay. Nitubag rasad ko, saan? Nangutan na siya kung pilay edad na ako. Nitubag kog 16. Niingon po siya nga, 19 ako sal. Harayan na lay itawag na ako. Nganong nihawa ka sa boarding house? Nitubag ko nga, namalhin naman mi. Dayon nangutana jud ko niya. Nga nganong sige kag tutok nako sa una. Nitubag si Ryan. Haaw, katong sa boarding house, familiar manggod kaayo imuhang no. Nitubag ko nga, familiar? Nitubag si Ryan, nga bitawsan. Nagdamgo ko nimo sa una. Nakuratan ko siya hanggingon. Nagdamgo? Sure di hawi. Diningon si Ryan, nga ikaduha jud ko nagdamgo nimo. Pagkita na ko nimo, nakurat gani kay ko.
murag connected ratasan. Ito bagirapod ko, nga mao ba? Natapos sa mong istorya kay ni sakay na kog multo. Nadamguhan ko niya. Ikaduha, aha ka. Creepy na sad kaayo. Ayaw na gyud intawon ron. Sumoto nga isa ka semana ang nilabay. Nakita na ko si Ryan sa kamay karinderya. Ting paniud to man to. Sumingon ko, nga Ryan, tapad ko ha. Nitubag si Ryan, nga si Giselle, naglabay-labay ko sa inyong eskwelahan, wa man ti ka nakita. Nitubag ko nga, intrams manggot. Ryan, kabalo ligi ka sa room 2. Tubag siya nga, kasaka naman ko diya sa una. Nagininay CR nga kwarto. Nitubag ko nga, mau ba? Then ako tanan na sa si Ryan, Giselle, nga nabitaw nga ni hawa mo dito. Nitubag ko nga, moto kag horror. Tubag si Ryan, unsa di ay? Sa moto nga gisulti tanan nako ni Ryan ako ang nagyan. Wala lang ko nagsulti nga naghikog tong Isabel. Pero ningon si Ryan, nga si Isabel sa half sister nako to. Mingsiga yun ako mata sa iyahang gingon. Nang limpawot akong balhibo. Ingon pa siya nga, mo sigurong nagdamgo ko nimo, kay connected ta niya. Naghikog to siya sa. Nitubag ko nga, di ba buntis man to siya? Nitubag si Ryan, oo buntis siya. Pero, ang amahan kay Minyo na. Nitubag ko nga, ha? Unsay Minyo? Di ba nato siya'y uyab dahil pagkabalo nga buntis kay gibiyahan siya? Tiningon si Ryan, nga nato siya'y uyab siyahang giskwilahan sa una. Pero nakabalo na lang si ate, nga minyo uno na daytong laki. Mong nagbulag sila. Nibalin siya dere og eskwela, ug nag-boarding house dito. Pero gipangita siya ni Kuya Ansan. Nakitaan gyud si ate dere. Gugmaan ka si ate. Nagpadayon sila. Pero gibantaan siya sa wife ni Kuya Ansel nga ma-impluwensya kayo ang family sa asawa ni Kuya. Apilme kay gihulga. Nahibalaan pa yun niya nga buntis siya. Wala na kaya ni ate mong naghikog siya. Katong iyahang nauyab dere, bag-ora to sila. Isa pa ka bulan. Pagkabalo sa lalaki, nakipulag og nilakap. Wala jud ko'y pamilok o way lihok nga naminaw ko ni Ryan. Huwag ako siyang gingnan. Tarong Ryan ba? Tinood ang gingon nimo. Pag si Ryan, tinood sa picture ni Ate Isabel. Ako na iyahang tapat. Itubag ko nga, siya gid ni si Ate Isabel. Ningon pa siya nga, naisaw. Kuyog sila ni Kuya Ansel. Tanawa gani. Murag ikaw nang naa sa kilid nga nagdula. Pagtanaw na ko sa picture, familiar kayo ang nawong sa laki. Ug pareha kay nakog nawong ang bata. Itanaw yun nakog ayo ang picture. Ningon ko nga, Muslim na si Ansel Ryan. Taga-asa na siya. Oo, Sal. Wala ko kabalo kung taga-asa na si Kuya. Nitubag ko nga, kaila ko aning Ansel Ryan. Silingan na mo ni sa una. Itubag siya nga, mao ba? Ikaw yuday nang naa sa kilid sa. Nitubag ko nga, oo, ako jud ni. Hingan si Ryan, Sal, pwede ka makuyog sa mua sa Sabado. Nindot kong maistorya ni mo si Mama. Kung mahadlo ka, kuyog lag kauban. Sa moto nga giuban ko ni Ryan sila ug kuyog ako ang classmate. Dahil naanami silang balay. Dato silang Ryan, nindot og balay. Pagkita na ko siyang mama, pareha kayog nawong ni Ate Isabel. Ang papa ni Ryan ang second husband. Butan niyang mama, gay istorya pa. Si Ryan, ma, si Sel katong bae nga nadamguhan ako. Siya da itong naa sa picture ni ate.
kaila siya ni Kuya Anselmo. Gihag ko sa iyahang mama. Iningon, maayo sel kinakaanhi ka. Pero naghilak ihang mama. Wala ko nagdahom nga maingon ato si Isabel. Baray tong bataa. Apil-apil og pageant, dakog pangandoy sa kinabuhi. Pero nadaot siyang iyo. Kaila di kang Ansel day. Tubag ko nga, ante, igsuon to sa boss asa kong papa. Nangutana siya, asa naman siya gapuyo ron day. Nitubag ko nga, wala lagi ko kabalutan. Pangutanon sa nako akong papa. Nagtanaw-tanaw pa ko sa mga picture ni Ate Isabel. Saya nga kay niya. Guwapa kaayo, gamay nawong, din sexy. Then ay isa ka picture si Ate Isabel with a friend. Smiling kay sila sa picture. Nakabantay ko babaye nga nagtalikod, nga taas kay buhok, nga tagahawakan. Nakasalapit. Pareha sa nagtuok nako sa kong damo. Wala na lang nako tagae og pansin. Ikuyog ko ni Ryan sa menteryo kung asa gilubong si Ate Isabel. Istorya nako siya sa kong nahunan. Isabel, nakaanihin na yun ko na rin. O dayte nga sa kuha ka nagparamdam kay connected yun dayte. Nakibisita man day ka sa compound sa una. Sayang kay wala ta nag-ila. Giampo git ka na ako perme. Then itingog si Ryan ning ingon, te, ikaw yun nagpadamgo na ako ni Sel, no? Habugay yun ka te. Guwapa man ni imong gikalagay. Kakataon na kaayo may sa kong classmate. Kung nisumpay pa si Ryan, nga bitaw te. Unsa pa man imong gusto mahita po. Mining na ako'y kauban nga magsulbad sa imong problema. Punta makontak na mo si Kuya Ansan. Posible na kay kailaman si Sel. Sige te, moadto na mi kay ihatod pa na ako sila. Diningan si Ryan sa kuha, nga salamat kay sila. Nitubag ko nga, way sa payan Ryan. Salamat sad kay naliwanagan ako sa mga katalagman nga gipati na ako sa una. Mga tanar kong papa about ni Ansel Ryan. Sa moto nga nagkiistorya mi sa kong papa. Ug nangutan ako niya kung aha na silang Sir Ansel katong naa sa compound sa una. Ito ba kong papa, napaman, magkita man gani mi usahay sa City Hall ka rin. Naman na siya'y business partner ka rin. Nga naman sir, nitubag ko nga, naman ko'y kaila pa, nga kaila sa niya. Gusto makikita niya. Nitubag kong papa, mo ba? Sige, ingnon na ako si Sir Anson. Sa moto nga mga 2 months nang nilabay, pagulin ako sa balay, naa si Sir Anson. Gistoryahan nako siya sa tanan-tanan. Kahilakon kayo siya. Feel nako gugmaan siya ni Ate Isabel. Wala man kayo siya istorya nako. Base nagpugong lang siya kay bata papod ko ato. Sa moto nga gikuyugan namo siya sa balay nilang Ryan. Huwag nara ko sa balkon. Silang Ryan, Sir Ansel ug mama ni Ryan nasa sala. Wala na lang ko nakichismis kay family matter man to. Basta natunggan lang nako nga gahilak silang tulo. Taod-taod po sila nga gaistorya. Human kay niadto sa lubong ni Ate Isabel. Naara ko sa waiting shed o kami ni Ryan. Si Ante o si Sir Ansel ray ni adto sa basyo. Kita kong Sir Ansel nga nagbako. Gahilak yun siya. Dahil naingon si Ryan nga wala kabalo si Kuya Ansel nga punti si Ate Isabel. Nitubag ko nga, mau ba? Tubag si Ryan, mo siguro na gusto ingon ni ate ni Kuya Ansel. Nitubag ko nga, lagi no, at least karon nahibalan na gyud ang tinuod. Ang si Ryan, salamat Isel. Nitubag ko nga, no problem Ryan. Sa moto, nga sukad ato, kung na'y okasyon or death anniversary ni ate, ilahayod kong invite. Na ila na nako ilahang mga paryente o parte nako sa ilahang pamilya.
Pero 2 years after, nanguyab na ako si Ryan. Ug karon, naa na may tulo ka na. Moingon lagi siya ba nga basin ang purpose daw ni Ate Isabel kay para magtagbo among dala niya. Ang boarding house di ay kay giguba atong 2006 pa o gipulihan og building. Wala na ibakas ng kahapon ng area. Modern na kayo. Kada mulabay ko didto, dili gyud ko kalimot sa horror nga akong na-experience. Pero thankful ko ato kay nakatabang kong Ate Isabel og nakit-an nako ang akong forever. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Ako dahil si Steph. Kini ako ang gusto nga ma-share ninyo. It's all about sa nabalihinan na mo nga balay. Nakapalit akong papa o gulote o balay sa usa ka lugar na dere sa Cebu. Dili man siya weird tan-awon nga makaingon kag haunted house kay nindot kaayo nga pagkabalat. Actually, giganahan ko pagtan-aw pa lang nako og una kay green ang kasagaran nga pintura sa balay. Og favorite color kay nako ang green kay bugnaw sa mata. Nindot pod ang location kay daplin ra og highway og daghang silingan. Pagbalhin na mo, fully furnished na ang balay. Kung nindot ang gawas, mas nindot ang sulod. Nay 4 ka kwarto sa taas ug 2 sa ubos. Dako ra para namo kay tulo ra may kabuok ni Papa ug Mama. Pero kay amigo ni Papa ang seller, gihatag niya namo nga barato ra. Wa nay nagpuyo sa balay kay namatay na ang tagiya ug rush kaayo ang pagbaligya kay kinahanglan nila ang kwarta. First day namo na busy mi og pag-arrange sa mga gamit. Panghinlo sa mga sulok-sulok sa balay nga wa na tarong og hinlo sa caretaker. Ang resulta, pagkagabi kay knock-out dayon ko sa kapoy. Pero I think mga 3 AM to or mga 4. Basta yung ana nga mga oras. Nakamata ko kay dihay nag-istorya o wa gidto nako nakalimtan. Nga 2 ka babae ang murag nagtabi sa gawas sa akong kwarto. Ningon ng isa ka babae nga dugaya man na sila manghawa. Nitubag po tong usa ka babae nga manghawa ara na sila ani. Manghawa na sila. Nakabangon ko dayon kay imposible nga naa may bisita nga ngit-ngit pa ug sure ko nga dili to tingog ni Mama ug Papa. Nanawag din ko sa cellphone ni Mama kay mahadlok kong mugawas kay wala man maningog among mga ero. Nangutana ko sa kong Mama kung naabay tao sa gawas. Idali-dali pukaw ni Mama si Papa. Ug giingnan niya nga naay tao sa gawas. Dinangutan na si Papa nako kung kinsa daw ang nag-istorya. Nitubag ko nga basta kay naay nag-istorya sa gawas sa akong kwarto pa. Sa mga to nga gigawas ni Papa. Pagawas ni Papa, wala siya'y nakita. Walay tao sa gawas. Gilibot na mong balay pero sarado kayo. Ningon si Papa nga basin nagdamgura daw ko. Tungod pod sa kakapoy sa gawas. Pero sure kay ko nga di gyud to imagination lang nako. Kinipod nga time, nagsugod nga nagkailaming genre. Kaatbang ranamo ilahang balay. Siya ang unang ni-approach nako nga gikan pa to siya nga gadyagi
Ug ako kay nagsuroy-suroy sa akong ero nga si Mayor. Nautana si Jan kung kami ba'y nakapalit sa balay. Nitubag rapod ko nga kami. Ingon si Jan nga mga 5 years na sad sukad mi nakatukod og balay din. Maayo kay naay magpuyo ani. Nitubag ko nga naman basig na ay mopuyo nga lain. Tubag si Jan nga di isa nga gihadlo ka na ako, miss. Pero nakabantay ko nga naay laing nagpuyo anang balaya. Ako siyang giingnan nga sure ka. Pero nitubag si Jan nga joke ra bitaw, miss. Gibawi ni Jan iyahang gingon. Unya musumpay unta ko pero nilakaw na siya. Kay mo trabaho pa daw siya. Wala ra pud na ako gimain kay na-distract ko sa silingan pud namo nga niduol na ako. Naay gamay nga negosyo si Papa ug Mama nga gipadagan. Maong wala sila sa balay ug buntag. Dayon ako, doon ako'y trabaho from Monday to Friday. So Saturday and Sunday, ako ra gyud ang naa sa balay nga kauban sa among mga ero. Wakay ko'y na-feel sa almost a month na mo sa bago namong balay. Pero sa nagkadugay na, naka-feel na ko o weird. Naay time nga mo kalitrag banha among mga ero. Nga kanang paghot bitaw kaayo. Nga murag naa sila'y kaaway. Ug ang naka-weird, walay tao. Sumotong pahilumon na ako. Pero dugay gyud sila mundang. Dayon og naa ako'y makatagbo nga silingan namo. Mangutana sila nga nag-unsa daw mi og mga 1 AM nga arang bipuha man sa mong balay. Og diha pa'y nagpiano. Gikatawan lang nako kay wa man may piano. Og tulog naman mi kaayo anang mga orasa. Og wa pa sukad mi nag-invite og among mga paryente. Sukad nga namalhin mi. Kami ra yung tulo sa akong mama ug papa ang naa kanunay sa balay. Ug matulog na gani mi usahay og mga alas 9 sa gabi. Wala na nako nasulti nilang mama ug papa kay murag naa sila'y problema sa negosyo. Di nila isulti nako pero makadungog ko usahay nga nagka-problema sila. Wala pa suka nagka-problema amo ang negosyo. 4 years na silang papa ana. Pero wa gyud ko nakadungog nga nagka-problema sila. Mas na-focus na kayo noon sila sa negosyo nga halos di na may magkitang tulo. Kay dugay na kayo sila manguli. Ug ako, makatulog na kay kapoy sa trabaho. Ug sayo pud ko nga mogikan nga wala pa pud sila ng mata. Every night nga mag-inusara lang ko sa balay. Di kay ko mobate nga mahadlok o mabalak kung sa mga kawat o tulis kay naami kasaligan nga mga tigbantay. Duha ka Doberman o duha ka Aspin. O agresibo gyud kay sila o maka-feel sila danger. Kay na may taas nga gate ang balay, buhian ako sila tanan o gabi ang uban sa sulod sa balay. Dayon sa gawas. Kampante nako nga makatulog ana. Dayon, dihay gabi nga natingala ko kay sapa kay sila sa gawas. Sa dugay na kong uban sa mga ero, makasabot na dayon ko kung unsay meaning silang mga paghot og nakulbaan ko. Kay ilang paghot ana, nagpasabot nga naa sila'y gustong atakihon. Ako rao sa adto kay wa pa nanguli silang papa. Pero naka-experience na ko sa una sa daan namong balay nga dihay nag-attempt og pangawat. Pero tungod sa mong mga ero, wala na dayon. Mao na nga salig na kay ko sa akong mga ero. Pagawas na ko, diha ang isa na ako ka ero nga si Mayor nga nag-atang sa akong kwarto. Sige og paghot. Like, murag gusto niya iingon nga nailaing tao. Nagkagubot yun kaayo ang mga ero namo. Sumoto nga gadali-dali kukuha sa akong phone
ug nitawag ko ni mama. Pero out of coverage iyahang linya. Apil pod kang papa. Mutawag na unta ko sa silingan namo nga nakuhaan akong number. Pero sa kalit lang, nihilom ang mga iro. Wala na si Mayor dapit sa akong kwarto ug pagdungaw na ako sa ubos, naglubog na si Mayor ug si Captain. Anyways, name na sa mong usa ka aspin. Ug ang usa ka aspin ang ngalan niya kay Conce. Ug ang isa ka Doberman kay si Obama. Ug nikalit lang sila og kakalma. Naka-feel yun kog strange kay dili sila dali nga mokalma. And by the way, nikalit lang og panindog akong kaghibon. And I don't know why. Gitawag na ko si Mayor pero di yun sila motindog ug moduol na ako. So ako ang niduol nila. Gihawid-hawiran pa na ako ilang ulo. Nanungutan ako kung unsay nahitabo. Kay mura silag nangaluya. Wala na lang na ako gimahin nga base na ay daw tang tao. Pinigawas ko o gi-check ko na ako silang Obama o Conce sa gawas. Kay wa na gyud sila nagtingog. Og pareha silang tanan nga naglubog. Timing pod nga mao ang pag-abot sa sakyanan ni General sa atbang namo. Og nangayo og tabang niya. Isulti pod nako nga basin dunay nag-attempt nga mosulod sa balay. Unusual jud kaayo nga dungan og kaluya among mga ero. So nagsuggest si General nga ipatan-aw day nako sila sa vet. Pero walay nakita nga problema ang vet. Ug wa pod siya nakita ang sakit. Og nibalig rapod sila active. Ug aron ma-secure pod ang mga safety, gidugangan pa namo ang mga lock sa balay. Og another night na sad ang niabot. Nga nianam og ka-worst akong na-experience. Ako lang gihapon isa ang naa sa balay. Na ako sa sala. Ga-video call me sa kong kaasen kay gusto siyang mubakasyon og Cebu. Pero in the middle of our conversation, nikalit lang siya gasta kay diha daw nitawag sa akong name. Ningon akong igagaw nga, namalig kay kauban, ikaw ha, bantay jud kang ante. Tubag ko nga, unsa? Ako ra lagi usa diri ba? Tubag siya nga, sure? Kinsa man tong lalaki nga nitawag di ay. Nangutan ako kung kinsay lalaki. Dayon gitorn nako akong phone ana para i-prove niya nga ako lang usa. Ningon akong igagaw nga ikaw lang usa. Pero kinsa tong galingkod? Nitubag ko nga naglingkod? Ana ko igagaw nga ayaw ragud ko binuangi be. Pagtuyok nimo dihay lalaki nga galingkod. Sumoto nga gipakita na ako niya ang ako ang palibot for the second time. Og lingon akong igagaw. Arao, kinsa dayto? Ako siyang giingnan nga ayaw gyud ko binuangi kay ako lang usa dere. O adjud ko ga binuang. Pero ningon ako igagaw nga wa pod ko ga binuang diha. Naayod ko'y nakita nga lalaki nga naglingkod. Nakalimot na ko kung unsay sunod na kong tubag sa akong igagaw. Kay nikalit lang og panindog akong balhibo. Seryoso kay siya nga na ako'y laing kauban. Ug para ma-distract akong kaugalingon, gi-change na ako among topic sa usa ka something funny. Nitindog ko aron mo saka sa taas. Diha si Mayor nga naglubog dapit sa kong kwarto. Pero nakurat ko kay iyaha kong gipaghot nga murag wa siya makailan ako. Gipahilom na ko siya pero iyaha gyud ko ang gipaghot. Unya modol unta ko.
Pero murag stranger gyud ko para niya. Kay suko kaayo nga moatake siya sa kuha kung mo-attempt pa kog duol. Sa tanan namong iro, si Mayor ang pinaka-paborito nako kay mosunod dayon og command og aggressive kaayo og makasense og danger. Dili gyud siguro kaundangan og nagginawa pa. Gikatawan pa ko sa kong igagaw kay wa na daw nakailan nako ang ako ang paborito nga iro. Nakulbaan ko kay lain na gyud og behavior si Mayor nga wa na lang gyud ko maglihok. Sige lang ako siya tawag until finally naka-recognize na siguro siya nako. Og nihunong na siya paghot og niduol sa kuha. Natingala gyud ko nga nikalit og wa na makaila si Mayor nga wa pasukad nga iyaha kong gitrit og ingato. Sumoto nga nadayon ang bakasyon ni Emmy nga akong iagaw sa mua. I am so happy nga at last. Dili lang permi iro akong makauban. 3 weeks iyang bakasyon og kay trabaho man ko pagkabuntag. Usahay siya ray mahibilin og usahay pod ubanan siyang mama. Og naatoy time nga kami lang duha dito. Naa ako sa kwarto. Busy og panghinlo dayon si Emmy dito sa sala nga nagtan-aw og TV. Pag naog nako natingala kong Emmy, kay nikalit lang og siga ang mata nga nakakita nako nga ninaaw. Nangutana sa Emmy kung aha ko gikan. Nitubag ko nga gikan ko sa kwarto ng hinlo. Ningon sa Emmy, ninaaw ka ganina mga 2 minutes ago. Pero niingon ko niya, nakaroon pa man ko ninaog. Ngano di ay? Ningon siya, nga pagtarong diha ba? Kinsa man di ay ang naa sa siya. Tubag ko niya, ambot lang, dito man ko sa taas gikan. Ningon siya, ayaw gyud ko binuang niya ba? Nakalak gani ang CR og dihay nitubag na ako og imuhang tingog to. Nagtinanaway na lang ming Emmy kay pareho ming seryoso sa mong gisulti. Aron matubag ang mong pangutana, kaming duha ang niadto sa CR. Pero, wala man nakalak. Pag-abaripon na mo, walay tao sa sulod. Nakasinggit pa may galit kay ni paghuhot si Mayor. Sa hapit na 2 weeks ni Emmy sa mua, gusto na unta mukat sa iyang bakasyon kay naa daw siya something nga ma-feel sa mong balay. Dugay na sad kong naka-feel ana pero gibaliwala lang nako. Pero si Emmy, di na unta niya kaya pero pagkakita niya sa mong silingan na bag-o ang desisyon sa gaga. Kay nagka-crush daw siya og nakaingon ko nga si Janrel iyang gimi. Ang igsoon man di ay ni Janrel. Excited kay siya kay personal pa may gi-invite ni Janrel kay birthday siyang mama. Dugay kay siya na human og pangarte bisag ana rami sa silingan. Og mga alas 6 yun to, nanabok na mi sa atbang nga balay og nagbasol ko nga nung ako ni awat ni Emmy. Kay daghan miday kaayo og bisita silang Janrel. Maklaro kay nimo nga mga social. Siguro kauban to niya sa work. Naulaw ko sa kong attire kay naka-chinelas lang ko din naka-t-shirt og naka-shorts og wa ko na-inform nga social day og maka-birthday among silingan. Kaingon ko bag inato lang kaayo nga hikay. Gamay ra man gud ang naka-park silang atubangan. Ang uban di ay silang likod nga lote naka-park. Tapos sayag pa gyud kaayo ilang suga. Well, si mama ug papa bag-o pa man silang abot. Wa na sila nag-ilis so naka-semi-formal pod sila. Pabaga na lang ko og nawong kay ulaw na kaayo kung muuli pa ko dahil inigbalik kay nakailis na. Gi-entertain mig maayo sa pamilya nilang Janrel og kilig kay si Emmy. Kay kanunay mo duo lang igsuon ni Janrel namo. Dihay mga silingan pod namo nga niya. Dito ko naki-close nila og niabot ilahang topic sa mo ang bag-ong balay. Wala kay ko nakapangutana og unsay history aning napalit na mong balay. Ang nibawan lang nako, namatay na ang tagiya.
ug wato siya naminyo, mao na nga ang iyang igsuon ang ni-renovate og nibaligya. Nahibaloan nako ang history sa balay gikan nila. Sa wala pa natukuran og balay ang lote. Na daw nay dakong kahoy nga nagtindog ug kay nagplano man ang tag-iya sa yuta nga tukuran og balay. Gusto sa tag-iya nga putlon ang kahoy. Pero sa wala pa naputol, gipadamgo daw ang tag-iya nga dili hilabtan. Pero gibaliwala to ug gidayon og giputol ang kahoy. Dayon namatay ang nagputol sa kahoy. Giatake sa kasing-kasing. Pero wala to nakapugo nga matukuran og balay ang lote. Pero sa hapit na mahuman ang balay, namatay pod ang engineer. Dito na nakadecide ang tag-iya nga ibaligyan ang yuta ug wa na tiwasa ang balay. Ug dihay nakapalit. Pag-o na ang tag-iya sa yuta ug gipadayon niya ang pagtukod sa balay ug nahuman gyud niya. Pero gibaligyan na po niya sa lain ang house and lot na. Daghan daw kaayo ang nitan-aw og niangay pero kanunay nga dili mo dayon og palit kay dugay daw kaayo na halin. Gipuy-an pa daw to sa paryente sa bag-ong tag-iya aron maoy mo maintain sa balay. Pero kanunay nga magsakit ang nipuyo ug kanunay nga maospital mao nang wala ra sila nagdugay. Dayon dihay ni interesado na pod sa balay. Mao na to ang gipulihan namo. Siya ra ang nagdugay ug kanunay daw nga bibo ang balay bisag gabi. Murag daghan daw kayo og tao sa sulod. Pero wala sila mabantayan nga daghang muanha o mosulod gawas sa gate. Kanunay gani nga way motuba ug naay muanha. Ug mas nanindog ilang balhibo nga pagkahibalo nila nga wala diha ang tag-iya. Ug panalagsa ra mo uli ug walay tao kanunay ang balay. Sa balay mismo namatay ang tag-iya ug kalit lang kaayo. Wala daw kahibaloan na ang igsuon sa tag-iya nga nagbaligya namo sa history sa yuta ug sa balay. Opo na nila gipanabi sa uban kay mao pod na giingon sa mga tigulang sa silingan nga baliwalaon na lang daw ug dili sila manghilabot. Nisulti sila nga dili daw sa pangpanghadlok namo pero aron mag-amping mi kay naay laing nagpuyo nga kauban namo. Na-recall jud tanan nga na-experience nako nga mga strange feelings ug mag-inusara ko nga naay maglakaw sa hagdan, muagas lagkalit ang gripo, usahay makadungog ko naay mag-istorya. Nakaingon lang ko sa silingan ra. Pati ang behavior sa akong mga ero, nga usahay na sila'y paghuton bisag walay tao. Nanindog yun akong balihibo kay nakaingon kog safety na ko sa sulod sa mong balay. Pero naaday sa sulod mismo ang problema. Then suggest sa amin nga pablisingan daw ang balay. Pero dihay nitubag nga kadaghan na daw na nga gihimo sa mga tag-iya. So nalibog ko kung unsay among buhaton. Pag-uli na mo, giingnan din ako silang papa sa konibal. Ug nakurat ko sa giingon nila nga dugay rapod silang nakahibaluan. Kay dihay nagsulti pod nila ug kundi lang namo sila hilabtan, dili pod sila manghilabot namo. Dili lang ako padaog sa kahadlok ug kanunay nga mag-ampo kung ako lang usa. Sa emi nga mo-extend pa unta og another week, pagkabuntag nananghi na dayon namo nga muuli na ug di na daw niya kaya kung siya'y mahibilin ug manglakaw mi. Namingawan noon ko paglakaw niya kay banhaan kay to siya kayo ug bibo mi bisag kami lang duha. Sa mga to nga nibalik nga mga iro na lang akong kanunay nga kauban o kaistoryahan. Especially si Mayor, kay siya ang ganahan na akong mabugahan kay murag sulod yun niya sa utok akong tanang isulti. Sa tanan akong problema, sila pa ang mas nakahibalo. Pero bisag dili sila madubag, they are good listener to me. Di man sila makaistorya, pero makita na ako nga makasabot po sila sa akong na-feel. Og ipa-feel nilang wa ko mag-inusara. Mo nang I love dogs.
Sumoto nga ni samot og gabisi pagod silang papa. Ako na lang yun permis sa balay, nga murag wa ko'y kauban nga pamilya. Pero naaday pud ko'y laing mga kauban. Di lang na ako makita. Nag-inusara ko nga mag-breakfast, lunch, ug dinner. Nanad ako sa una pa lang pero makahila ko usahay nga nakaingon ko kung makatrabaho nako, ma-enjoy nako sa life. Pero mao man day gihapon nga inig-uli nako. Walay pamilya nga nagpaabot. Nadugangan pa akong stress sa work. So I decided na to make close friends sa mong mga silingan. Na may mamaligya og mga street foods sa duol ra pod sa mong balay. Dito ko magtambay every Saturday and Sunday. O ako maglisod og approach kay tabian pod ang tendera. Then hangtod sa mutabang na lang pod kog baligya niya kada hapon aron malingaw ko. Kay daghan po siya customer og libriho na lang ko niya siyang baligya. Usahay na imuduol nga magpadungog-dungog og single pa ba daw ko. Mga tawa na lang ming ate kay basic appeal pod ko nga mahalin. Tigpalitan pa si General so usahay magkaistorya min duha. Og nakakuha pa siya sa akong number kay in case of emergency daw. Nakoy laing matawagan nga silingan. Ilabinag ako lang usa kanuna. Kaya na-close na ako si Ate Belen. Pabisitahon ako siya usahay sa mong balay. Nahadlok pa siya kay dagko og daghan kog iro. Mao na nga sa kulungan kanunay silang mayor kung naa si Ate Belen. Pero nikalit na lang og ingon si ate nako nga magbantay daw ko kanunay og kanunay nga magampo. Ningon siya na pagpanamin manggod nako sa inyo haday unya nakita ka nako. Wala kay ulo. Akong giingnan si Ate Belen nga base nagbinuang ra siya. Pero niingon siya, o ako nagbinuang tayo. Tinuod yun di ay nga naay lain aning balaya. Wala lang ko nakaingon day ni mo kay na-shock ko. Lain man daw nang makita o ingana. Nangutan ako kung nga naman tayo. Ingon siya, nga tilimadon daw na nga naay daotang mahitabo nimo. Pero basig na sayop lang ko. Kay medyo daot na pud akong mata. Pero maayo man ang mag-amping puta. Sumoto nga gi-check dayon nako sa samin kung naa pa ba ko'y ulo. Pero thanks God kaayo kay naa pa man pod. Nahadlok pod ko sa gingon ni ate. So whole night nagbasa ra kog Bible. Kaya wa ko ni batig tulog. Niabot na lang silang papa. Ipapapugkalit sa kong mind, what if mawala ko? Mingawon pud baka sila na ako. Mas taas pa siguro may time nga nag-uban sa akong mga ero. Compare nilang mama o papa. Lonely kaya akong life sa tinood lang. Nako'y mga best friends, pero pariho na nga naay pamilya. Sa workplace pud na ako, dili ko tig-uban silang mga lakaw. Gusto lang kong magpuyo sa balay, kauban sa akong mga ero. Malipay pa siguro ko ug makita gyud nako ang laing nagpuyo sa balay namo. Makaibog lang nga bibo sila kanunay. Pay sa mga ingon sa mga silingan. Basin pwede nga maki-joy na lang ko nila. Kung pwede lang. Sumoto nga gikan ko og work. Ug mohapit man gyud ko ni Auntie Belen. Aron mos na kay librihon naman ko kanunay niya. Di siya gihatag nako nga mga bulak og teddy bear. Kay diha daw ni hatag nga para daw nako. Nangutana pa ko kung kinsay gahatag. Pero ningon si Ate Belen nga dili daw siya magpaila. Secret admirer daw. Pero tigpalitan daw siya di adto ilahang ka Auntie Belen. Nakapangutana pa ko kung anong di siya magpaila. Nito bag si Auntie Belen na kaila naman ni mo day. Ay ambot eh. Ako'y gikilig din yun do. Gipagusto ko si Ate Belen pero di gid siya motugan. Mahibaw-an ra daw na nako pohon. Og pagka Saturday ato, wala na ko ipalagpas nga tibok hapon ko diha ni Auntie Belen. Aron mailhan nako kung kinsa ang ako ang secret admirer. Kada na mo palit nga medyo hitsuraan. Tanawon ako si ate og mo react ba pero wala. Og hantod
nga nigawa si General silang balay og nipalit. Nikanta lang og kalit si ate og It Might Be You nga song. Nakagets din ko nga si General ang gingon ni ate. Wala ko ipakita nga nakahibalon ako pero actually, gikilig pud ko pagkahibalon ako ang si General. Pero wala yun nakapugong si Ate Belen og niingon, ngayon sa pa may dugaya ninyo dayoy. Ako, naminyo ako 18 pa akong edad. Kamo, pila na may mga edad ninyo? Naingon si Jan, nga di pa gani ko sure og sugton ko anita. Tubag sa Ate Belen, kunyag sugton ka doy, pakiyawon ni muning ako ang tinda. Naitubag si Jan, nganong dili gud. Pero ako siyang giingnan, nanguyab day ka. Tubag si Jan, pwede di ay. Wala na ko nakatubag kay naglibog ko kung sa isulte. O according pang Jan, nga silence means yes man daw. Sa moto nga nanguyab si General sa kuha. Wala siya mahagog pamisita kay pila ra kalaka nga nana siya sa mong balay. Niatubang po siya nilang papa o wa siya nagka-problema kay gusto po nila si Jan. Depende na lang daw nako o gusto pa daw po nako si Jan. Nako'y boyfriend sa una pero gabulag mi kay dili nako mahatag ihang gusto. Dili niya marespeto akong desisyon o dili po nako ma-fulfill iyang needs. So nag-decide mi nga tapuso na lang. So I learned my lesson nga pilion nako ang lalaki nga dili lang uwag ang giapas. Awkward man ang isulti pero giprangka na ako si General nga traditional ko nga pagkababae. No marriage, walay mahitabo sa mundo. Pero okay ra daw niya. Way kaso daw kay tagaan lang na ako siya panahon to prove nga wa siya mag-apasa na. Siguro mga 3 weeks ra siyang nanguyab o gisugot na ako siya. Walay hassle kay og moabre lang ko sa bintana sa bakante nga kwarto. Makita na nako si General sa ato. Then I decided nga mobalhin na lang sa pikas kwarto nga kaatbang gyud sa balay nilang siya. Aron igmata nako, igaw na lang ko moabre sa bintana og makita kong boyfriend sa pikas balay. Sukad nga nibalhin ko og kwarto, kanunay na lang nga makamata kog kalit og sometimes maka-experience ko worst nightmares. Ug hantod sa naka-decide ko nga mobalik na lang sa kong daan nga kwarto. Kay usa ka gabi ana, nakamata ko kay tugnaw kayo nga natingala na lang ko nga nag-abri nata ng bintana sa kwarto. Nag-sure man unta na ako nga lock tanan. Pag human akong sirag balik ug padong na kumihigda, nikalit lang og katumba ang lingkuranan. Nakasinggit ko sa kahadlok o nidagan ko padong sa portahan. Pero dili ko kaabre sa doorknob. Kamurag na ay nagpugong. Nakapangay og tabang nilang papa o gasigi og singgit. Kay gila ko sa sulod. Og nanindog yun akong balhibo. Kay dihay tao nga nagtalikod sa bintana. Mura kog makuya pa na yun. Og wa ko naabrihin nilang papa. Natulog pa ko silang kwarto kay murag gimata-mata ko sa ko ang nakita. Gilakto na mong kwartuha og wa na gyud ko ni balik og sulod. Dayon kanunay na nga mag-dinner si General sa balay. Kay ubanan ko niya hangtod sa mabot silang papa. Bisag na anak ko sa kwarto natulog, ana gihapon siya sa sala nga magulat. Usahay ana siya makatulog. Pangutanon ako siya naa ba siya ma-feel nga something. Nga niya, ikadaghan na daw. Mukalit na lang og panindog iyang balahibo pero baliwalaon na lang daw niya. Night-time nga mag-dinner min duha. Pero naay mukalit og panagan nga padong sa taas nga mga bata og tingog. Binuangan na lang ni Jan og singgitan niya paghinay aron dili mga pihang. Parehas ni Ate Belen na ay nakita po si General na ako. Padumi nga mga lakaw kay maadtuon ta aming duha sa birthday siyang ka-workmate. Nanamin ko sa amin namo sa sala og diya si General sa akong likod nga naglingkod sa sofa. Naghulat og ano sa kumahuman ug pag-atubang nako niya. Nakalitan ko sa pagbira ni General nako palayo sa amin.
Nahadlok kaayo iyahang naw. Sige siya gunit-gunit sa kong ulo. Nangutan ako niyag na unsa siya. Nitubag si Jan nga ayaw na panamin ana. Ilabay na ninyong sa mina. Dili ta mo dayon karon og moadto tag simbahan staff. Ningon na sa Ate Belen ani nako. Og ako na ang nakita og dili ni nato ipaliwala na lang. Ako siyang giingnan. Basig na sayop lang mo. Basig na alay hugaw ang samin. Giotro og patalikod ni Jan sa samin nga nag-atubang ko niya. Ningon siya nga dili na pareha sa una nga iyahang nakita. Wajud mi ni dayon sa mong padulngan nga gidala ko ni General sa simbahan. Pagkahuman, idiretso ko niya silang balay. Ugwa ko niya papaulian ang adlaw. Kaya nitawag silang papa nga dili sila makauli anang gabi na. Si General lang ang nisulod sa balay og nagpakao nilang mayor. Sa moto, nga di man sa dili ko motuog mga gitawag nilang pamahiin. Pero kampante ko nga siguro, gidulaan lang silahang imagination, silang Ate Belen o General. Pero aron makampante si Jan, anak siya nga magkatulugan ko sa vacant room sa ubos. Labi nagdi muli silang papa. Gihimo na niyang ikaduhang balay ang amuha. Gunatoy time, nga wala si Jan kipadala niya sa iyahang boss o sa ka-branch nila sa Bohol. 1 week siya nga nag-stay dito pero gibilin ko niya siyang mga igsoon. Si John Ray o si Joan. Araw na gihapon ko'y kauban kung dugay silang papa. Then gabi na to. Mga around 7 p.m. Nanghugas na kog plato og nananghin ako si John Ray nga muli sa kay na siya'y kwaon. Wapod ni balik si Joan. Mga 5 minutes siguro to sukad nilakaw si John Ray. Nagtrapon ako sa mga plato o baso. Pagbutang nako sa plato sa cabinet, naay nagtindog nga babae nga nag-atubang sa among lamisa. Og nagtalikod ako. Same sa suot ni Joan paglakaw niya. Ingon ko, nga makuratan nun po ko ni mo Joan. Asa si June? Ug nipadayon lang kog butang sa mga plato pero walay nitubag na ako. Paglingin akog balik, wa na ko'y kauban. Mingaw kayo ang balay. Ug diha si Mayor nga nagtan-aw sa akong gitundugan. Ug dili si Joan ako nakita. Mura ko giarsa pagawas sa mong balay ug tungod sa akong kahadlok, kuan ako nagtan-aw sa kalsada. Ug gusto na akong motabok ilang genre. Wala ko bantay nga dihay nagpado nga motor ug kung wala makaliko ang driver, ambot lang og asa ko nilagpo. Di pa gyud nako time tong orasa. Sa moto nga gitabangan mi sa mama ni Jan nga ipa-blast og utro ang tibok balay. Tungod sa akong na-experience. Gianha mig pare aron ma-blast og ma-offeran og prayer ang mga souls kuno nga namoy. In the middle of our prayer, I think ako lang siguro ang nakabantay kaya wala man sila nag-react. Nga nilutaw ang usa ka kandila nga diha sa lamesa sa kilid namo. Kaingon ko gimata lang ko, pero nilihok yun ang kandila. Nga siya radayon ang napalong og galit. Nawa man tay hangin. Nangurog ko pero di ko gustong madistract silang tanan. Nipiyong na lang ko ug nag-concentrate sa prayer bisag nagtulo na akong luha sa kadlok. After sa blessing, nakampante na silang papa nga safe na ang balay. Ug nakampante na pud ko pagkahuman. Kay nalinawan akong huna-huna sa mga advice ni Father. Pero wala ko gisultihan sa akong nakita. Peaceful kaayo kong pagkatulog that night. Nga bisan damgo, walay nahitabo. Digaan po akong pamate. Og every morning na nga magbasa min tulo ni Papa og Mama og usa ka Bible verse sa dili pa mi malakaw. Ang mga old furnitures ug ban pang mga wala mi makailang nga gamit nga nabilin sa balay from the previous nga tag-iya. Among gipanglabay o gipangasuno. Bag-o tanan nga gamit among gipamutang. Dayon a week after sa blessing,
Wala ko'y duty at nga time. Og nakatulog ko sa sofa sa sala. I don't know if damgo lang ba to og nakamata yun kog tinuod. Kay pag open sa kong mata, gilibutan kog mga tao nga wala ko kaila. Mga lalaki ug mga baba. Tinaw kay akong nakita nga makaingon kog tinuod yun. Pero di ko makabangon ug di ko makalihok. Di pud ko makasulti. Nagsigara akong mata nga nagtan-aw nila nga naglibot na ako. Ug gusto kong mupiyong kay hadlo kay sila tan-awon. Pero dili na ako mahimo. Dili ko makadescribe sa ilang mga gisuot pero di ko makalimot nga nay itom nga nakabakos silang hawak. Ug ang hadlok, ang ilang mga mata kay walay sulod. Nag-ana mo kahuot akong dughan og naglugos ko ginhawa. Ug gusto kong mosinggit pero dili mo buka akong bapa. Nga murag ni ok-ok akong dila ug ni utong nakugtaman. Kay gipugos nakong naay mo gawas nga tingog nako. Gamay na lang siguro maputol na akong ginhawa. Pero murag gihulbot ang nakabara sa akong ginhawaan. Kay gikalit kog bangon ni Janrel. O giuyog o gisagpa pa ko niya. Kaya wala na ko nagtingog o nagsiga na lang daw ako mata. Pag-abot niya, nakaingon siya nagmata lang ko. Kaya nagbuka man ako mata. Pero pagtawag niya, di daw ko mutubag o pagtutok niya na ako. Wala na mamilok ako mata. Mao na nga nataranta siya o paggunit na ako nga nanggahi na o wa siya laing nahimo. Kundi nasagpa ko niya aron mo. Nihilak na lang ko pagkahuman kay grabe kay akong kahadlok ug magsigig balik na ako ang ilahang mga porma, ang ilahang mga nawong nga walay mga mata. Bisan sa pagpiyong sila gihapon ako makita. After ato si General na ang ni-suggest nga mangita miglaing balay kay basig unsa na say sunod mahitabo nako. Pero wala pa mosugot si Papa ani. Di daw mi ang kinahanglang manghawa ug ang mga nagpuyo sa balay ang dapat manghawa. Sa nibal-an ni Jan, he insisted yod nga adto na lang daw ko sila. Pero maulaw ko kayo sa iyang mama o papa. Buotan man sila, pero di pa yun ko komportable nga adto ko kanunay. So napugos yun si Jan nga adto na lang siya sa kwarto namo sa ubos. Ug tanang gamit niya iyahan ang gidala, aron di na siya mag-uli. Ug muli man gani siya, iyahayod ko nga ubanon. Gibabalhin po ko niya kwarto. Dito na ko sa tapad niya nga kwarto sa ubos. Aron dali ra ko niyang Dito na ko sa tapad niyang kwarto sa ubos. Aron dali ra ko niyang maadto. Ug dili ko kaayo mahadto. Pero sa kwarto nga ako nabalhinan, makadungog og babae nga magham. Murag inahan nga nagpatulog siyang gamay nga anak. Manindog na pod akong balhibo kay ang tingog naa lang sa sulod sa akong kwarto. Ug duol lang kaayo nako. Manangpit kong Jan pero di gid siya motubag. Ug motawag ko gikan sa kwarto, ingon niya, wa daw siya tingog nga madunggan. Nakahangyo na lang nako si Jan nga magtapo lang may kwarto, pero dili may magtapat. Ana siya nga sasalog lang daw siya, din ako sa bed. Pero wala ko musugot, kay unsa nalay huna-hunaon nilang mama. Pero nausob na pod ang mga settings sa niabot akong duha kay agaw nga nangitag kaabangan kaysa Cebu sila magtrabaho. Gi-offer din ako nga sa mua sila magstay ug maribre pa sila sa balay. So nisugot dayan sila. Napugos na pod og balik si Jan sila ha kay puros may babae. O ako ningon nila nga namin laing kauban sa balay nga di makita. Wala na lang yun ako i-share nila ang past experiences nako aron dili sila mahadlok. Sila ang ni-occupied sa 2 vacant na room sa taas ug nibalik na pod ko sa daan akong kwarto. Parehas may nga mga manarbaho ug buntag so walay mahibilin sa balay. Kini si Matet nga igagaw na ako, dugay yun kay ni siya matulog kay naa pa siya sideline nga online. Natingala na lang ko nga one morning nga nag-prepare mig pamahaw. Nikalit og pangutana si Matet na ako. Steph,
Naay pianist o silingan ninyo? Dugay kay siya mo mag-practice ba? Nito bagar pod ko nga basin. Ningon si Matet, nga bisag 12 AM na, gasigi gihapog piano. Pangkaraan ra ba kayo? Ningon pa si Lin nga usan ako kay gagaw, nga basi gitiawa na kadihate, kay dugay manggod ka matulog. Ito bagar pod ko, nga usahay bitaw kay naay magpiano sa silingan, basin mauna. Pero wala mi silingan nga naay piano. What I mean, silingan kay ang silingan namong dili makita. Di ko gustong mahadlok silang duha, so I just keep my mouth shut sa piano thing nga nadungog ni Matet. Every night daw tuniyang madungog, pero sa layo man po daw ang tingog. Mo nang nakaingon siya nga sa silingan ra. Dayon si Lin kinangutana siya namo kung kinsay ni sulod siya nga room nga lapok og tiil. Pero dagko nga footprints ang nakalakra. Ug di gyud to amoa. Nakulbaan ko kay gipafeel na sila nga dili lang kami ang nagpuyo sa balay. Matong wala ko'y choice kundi ang musulti sa tinuod. Gisulti na ko to while nang grocery mitulo. Abi na kog mahadlok sila, pero ningon sila nga mas mahadlok daw sila nga dako ilhang bayro non sa boarding house. Ug mahal daw kuno kaayo ang mga palitunon dari sa sila. Makatipid gyud daw sila kung naa sila sa balay. Sa mga to nga di man mi mga talawan, pero mag-share mi sa usa ka room. Pag uli na mo, impake din silang Met o Lin og nibalhin sa kong kwarto. Nalipay pud ko kay di na ko magmingaw og mag-imagine og bisag unsa. Dili man sad gamay akong room og tama lang yun namon tulo og naa pa may bantay nga si Mayor. Kay mao man iyahang naandan nga pwesto suportahan gyud na sa akong room. Komportable kay ko nga walay space sa bed kaysa ako lang usa maka-feel ko something creepy like usahay. Makamata ko nga wala na ko ihabol ug makita na lang nako nga naa na dapit sa kumpultahan. Si Matet jud ang dugay matulog namong tulo. Kay bisan scary daw among balay, mas scary pa daw og di siya mokayod og trabaho. Kay wa siya mapadala nga tuition siyang mga manghot. Nakabangon na lang kog kalit usa ka gabi kay dihay kusog nga nasinggit. Og pagtanaw nako ni Matet, busy kay siya siyang laptop og naka-headset pa. Nangutan ako niya kung nisinggit ba siya. Pero nitubag si Matet nga, nganong mo singgit man ko? Gidaman ka ba? Sa moto nga niingon na lang ko nga basing nagdamgo yun ko. Muinom man takog tubig nga gidala namo sa kwarto, pero nahurot na pagtanaw na ko. Magpaubanad ako ni Matet pero nakita na ako nga busy kay siya. Sumotong ako na lang ang ninaog. Pasigaon yun namo ang tibok balay the whole night, pero natingala ko. Diha pa ko sa sala ay sa kusina nga part naka-lights off na. Nakanaog na ko sa hagdanan pero na ako'y na-feel nga something kanang manindog na imong balahibo sa kabugnaw. Bitaw. So nakadecide din ko nga mobalik na lang pero sa dark nga part sa kusina na ay something nga nagputi. Musaka na unta ko pero kung lawas di mo sunod. Kumata di na matangtang sa kusina. Ug na-curious ug unsa ang nisihag na puti. I don't believe nga nag-exist ang ing-ani nga gama ra na sa mga horror nga salita. But now, I can testify nga ang white lady is tinuod siya. Wala pa siya'y tiil. Wala po'y kamot. Kay taas kaayo nga bestida iyang gisuot. Og di na ako makita iyang naong tungod sa kangit-ngit. Gikan siya hang gitindugan. I don't know og naglakaw ba siya o naglutaw. Nipaingon siya sa mga cabinet. Dayon nawala. Tungod sa kasya ko na ko makaliho. Mura ko gisabligan og ice bucket sa kabugnaw nga akong na-feel. Naulian nang ko kininaog sa mata.
Sumoto nga gadali-dali yun may o gibita yun ko ni Matet pasaka. Kay murag ni gahi yun akong tiil. Ugwan ako makasabot sa kong gibati. Natulala na lang ko og di na ako maklaro ang mga istorya ni Matet o gilina ko. Hangtod nagbuntag, wa may batiya og tulog ug magsige na lang mig paminaw sa balikod. Ingon pa si Linya na sila'y kaila nga kahibalo daw about anang mga paranormal. Pero dili gyud daw professional. Gusto unta na mo sulayan, pero dili masugot si Papa. Dili na lang daw namo sila kanunay nga hilabtan. Og niingon pa si Papa nga nangita na daw siya laing balay nga among kabalhin. Niingon pa si Mama nga pwede daw kong mag-apartment, kauban akong mga igagaw. Okay raman daw sila ni Papa. Mag-pray lang daw gyud sila kanuna. Sa moto nga medyo na-relax ko, knowing nga temporary lang ang mga pagpuyok sa balay. I-consider na gyud ni Papa nga kinahanglang mamalhin gyud mi. Pero ang mag-rent og apartment, di na ako mahimo. Kay aside sa mosamot og kalayo ko nilang Papa, malayo pud ko ni January. Determinado pud kong magstay na lang kay giunungan ko nilang mata. Di pud sila manghawa. Pero nagkasinabot yun minglin og mata. Nga paadtoon namo sa balay katong kaila nila nga kahibalo about sa paranormal. Dili lang mi mananghid sa kong Papa. Ug among ingnon lang nga friend rato namo. Sa moto nga nisugot ko sa idea nila. Gipaanaha namo si Mina. Friendly siya og pretty pa jud. Dili siya creepy nga pagkatao. Og 39 years old na siya. Nariman siya namo nga dili siya magdugay ug wa na lang mi nangutana sa rason basig naa lang pud siya laing lakaw. Diha pa mi sa gate og nagatubang minduha. Gigunita niya ako ang kamot. Ingon siya nga always pray lang kay duulunon ka kaayo ug ayaw kanunay pag inusara ug ayaw palumos sa kaguon. Wala pa ganay siya makasulod na nindog na akong balihipo siyang gisulti. Nakahibalo siya kaayo nga sukad pa pagkabata permi kong maginusara ug permi maguol. Si Matit og Lin kinagtagsan og dala og rosary kay in case daw og naay magpakita. Nisunod lang mi ni Ate Mina og nakulbaan ako kung unsay sunod niyang makita. Pero wala siya'y tingog pagsulod na sa balay. Igo ra siya ni tan-aw sa mga kwarto og ni stay og pila ka minutes sa sala. Dayon na nanghid na nga mulakaw. Din sa dihang naa nami sa gate nagistorya. Ingon si Ate Mina, Steph, pagbantay kay ang uban, nagtan-aw nimo. Ingon pa si Ate Mina na pagsulod niya, na daw ni sugat niya. Nasa sala, nasa kusina, ug naa sa mga kwarto. Ug ningon pa si Ate Mina nga mga demonyo na sila. Ayaw mo palingila nila. Bisag unsa may inyo makita, hinimo lang na nila. Usahay magpakaron ingnon silang mga tawo nga namatay na pero dili. Lahi kaya ko nakita. Mga gamahanan sila. Dili madali nga mapahawa ninyo tan. Nangutaan na may kung unsay angay na mong buhaton. Ngayon sa Timina, kung magpakita sila ninyo, isangpit ang ngalan ni Jesus Christ aron mawala. Pag-ampo ug hugot nga pagsalig nga dili mo nila mahilabtan. Nakoy hatag ninyo nga number. Mas professional sila aning problemahan. Kuntakan ni ninyo og porsigido gyud mo kaayo nga mapahawa sila. Kani sila ang mas nakahibaloan. Paglakaw ni Ate Mina, wala din mi nanulog kaya nangurog pa mi sa mong nahibalaan nga nagstay mi sa lugar sa mga demonyo. Naglingkod min tulo sindahan ni Ate Belen og nagproblema og usawa na mo paglihok sa balay nga dili mo singgit sa kahadlok og naay magpakita. Sumoto nga after 2 days, nag-impake na gyud silang duha kay nakakita nagkaabangan nga duol pa sila hang gitrabahuan.
Nakasabot na lang ko nilang duha kay di gyud lalim og mahadlok nga ultimo pangaligo magtungan paming tulo sa banyo kay di mi gustong mag-inusara. Ug sa situation nako, napugos pud kog tabok ilahang dyan kay wa na gyud ko'y kauban ug mas nahadlok na noon ko sa gisulti ni Ate Mina. Dito ko sa kwarto ni Joanne nagstay. Maulaw ko pero wala ko'y choice. Sa balay nilang genre makatulog ko og maayo nga walay laing ginahuna. Di parehas sa mua nga nag-imagine akong naa ko'y tapad nga laing. Gibingaw ko sa mga ero pero dili na ako sila pwedeng mauba. Kaya naapoy mga ero silang genre ug nag-worry kog samot kay si Mayor. Nikalit na lang og di ganahan mukaon dahil nikalit og suka. Gidali din namo ni Jan og dala sa vet kay naluya na siya og dili ko makadawat nga naisakit si Mayor sa kidney. Kaya last namong check-up niya, walay nakita ang vet nga problema. Gisulayan og save namo si Mayor but sad to say, wa jud niya na kaya. Akong loyal nga friend died after 3 days lang gikan sa nibal-an namo nga naa siya sakit. Mura pud kog namatyan og igsuon kay for 10 years nga nag-uban mi, iisip man ako siyang pamilya. Sakit ito na ako nga adlaw gabi ko naghilak ug di ko makadawat nga nawala og kalit si Mayor na ako. Half pod sa kong heart ang namatay kay siya ako nasandigan sa mga panahon nga kanunay kong mag-inusara. Ug sa time nga gisave ko niya gikan sa mga daotang tao. Dahil ni kalit lang og sulod sa kong huna-huna nga what if gitoyo to og kuha si Mayor sa mga nagpuyo sa balay. What if sila ang nakaingon nga nagsakit si Mayor? What if isunod nila ang uban akong ero? Bisag wa diha si General ni Dongko sa mong balay aron tan-awon sila. Di siguro na ko makayo og mawala silang tanan og balay. Pagtan-aw nako, okay ra silang tulo. Na-relax ko gamay. Wala ra ko naisulod sa balay kay naaman silang tulo sa garahe namo. Gusto unta ko kaayo nga iuban sila. Pero daghan jud pod og iro silang genre. Nagdugay gid ko adto kay gibanding nako silang tulo. Aron dili sila ma-stress nga panlagsa na lang sila makita nako. Pero sa kalit lang, naay nagila ka sulod sa mong balay. Ug ang nakahadlok kay parehas sa kong tingog nga naghilang. Kanang bakho bitaw kayo. Sumotong wa nako nagduha-duha nga gidalan nako tanan nako mga iro sa gawas. Maayo kay maoy pag-abot ni General. Naglibog yun min duha ni General ug asa na modalon ako mga ero. Dili ko na ako mabilin bisag kinsa kay aggressive kay si Obama. Basig makadisgrasya pa. So wag yun yung laing choice kundi ang ibalik na lang silang tulo sa mong balay. Ug ako'y laing nabuhat kundi ang kwintasan silang tulo o grocery. Bisag katawan pa ko sa uban ako'y pakialam kay gusto na ako nga safe sila sa mga daotang namuyo sa balay. Gipray po namong General nga unta, protektahan po sila. Pero sa usa ka adlaw nga nibalik mi ni General kay magpakaon nila. Natingala ko ni Obama kay naay mga samad siyang lawas. Nakulbaan ko nagtan-aw kay mura gipuspusan siya maayo. Wala jud may kabalo kung unsay nahitabo. So moto nga naabot kami sa point nga nagbutang og CCTV sa gawas ug sa sulod sa mong balay. Aron ma-monitor nako og naaman gani mo attempt og pangawat. Nisugot si Papa og dugay na daw niyang gusto nga mag-install pero permi siyang makalimot sa kabisi. First 3 days normal ra kanunay ako makita. Pero pagka 4th night na, natingala min General kay nikalit lang og dihay mga nag-itom sa salon nga maklaro kayo kay puti amo ang tiles. Ningon si Jan basig naaray na hagbong sa tiles pero sa gitutukan namo nagkaanam og kadaghan og nasyak mig maayo nga mga footprints sa mga niklakra sa tiles nga murag mga tiil nga naglakaw pero walay tao. Wala ko gagwanta og nagtan-aw kay grabing panindog sa kong balibo. Si General ra ang nipadayon pero nakuratan po ko niya kay gikalit niya gisira ang laptop.
Ingon si General nga naa daw milabay sa camera. Sumotongan ako'y kahadlo ka ni Abri og balik sa laptop. Kay motanaw ko og naunsa na ako mga ero. Pagtanaw na mo sa sala nga part, nawala na ang mga tunog. Silang Obama, nagtapok na sa mong garahe. Wa gyud ko makatarong og tulog ako. Gaabrihon pa ko sa kong laptop mga 2 AM na. Kay gusto ko makita og okay ra ba ako mga ero. Pero mahadlok pud ko kung unsay ako makita ug basin mas worst pa sa nakita na mong genre. Pero pagkabuntag, ang mga ero kay okay raman. Ug hantod sa nakapalit naglote si Papa pero layo na ilahang genre. Gusto unta ko nga sa duol ra pod pero walay nakita si Papa. Gisugdan dayon ang balay. Gihimo rang simple ni Papa aron dali ra mahuman ang balay. Sukad sa mga nahitabo na mo, usahay na lang pod tigulian si Papa. Samot na nga wala na pod ko diha. Dili na pod sila makalihok og tarong sa balay kay si Mama mahadlok na. Nibalik na nga ni Mingaw ang balay kay di na may manguli o magstay og dugay. Og plan ni Papa nga og mahuman ang gipagama namong bag-o, ibaligya niya ang balay siyang nakaila kay himuon niya commercial building. Barato ra pod ang pagbaligya ni Papa. Daghan dayon ang nainteresado. Tungod kay uso naman sad karon ang kalag-kalag. Uso na sad ang mga istorya kabahin sa mga katingalahan nga mga panghitabo nga atong madunggan karon. Ug kasagaran niini, mahitungod gayod kini kabahin sa ting-abot nga kalag-kalag. Kini nga kung isa-isay kaninyo karon. Kabahin kini sa tinuod nga panghitabo nga akong nahiaguman nga bisan ako wala magtuo nga mahitabo kanako. Aron inyo kaning masabtan ang tanan, akong isa-isay kaninyo ang mga panghitabo nga bisan kamo dili ganahan nga maka-experience. Ako day si Brian. Nagpuyo sa usa ka lugar sa syudad sa Subo ug usa ka tinun-an sa kolehiyo. Usa ko ka tawo nga dili kayo motuo og mga kalag ug mga ungo-ungo tungod lagi sa nagdako ko sa syudad nga puno sa mga tawo o kagubot sa palibot. Apan nagbag-o lang ang akong pagtuo tungod lang sa panghitabo nga dili kayo nako makalimtan sa tibuok nakong kinabuhi. Usaday ko katinun-an sa engineering sa usa ka universidad diri sa Subo. Daghang mga istorya ang nalakip ni ining universidad. Lukop na katong mga istorya nga mga katingalahan o dili mga katuuhan. Sa unang ang ko sa kolehiyo, nahimo ko lang kini nga usual nga pagtuon. Musulod ka sa lain-laing classroom tungod sa lain-laing subject. Makabaton og mga higala og labaw sa tanan, suituhon ang mga lugar sulod sa eskwelahan nga sukad wala pa nimo maduhi. Nahimo ko ning routine matag adlaw hangtod na suweto nako sa mga lugar sulod sa eskwelahan. Sa library, sa lunch, quadrangle, faculty offices, ug ang administrator office. Og nakaila na sad nako ako mga maestro sa matag subject, og nasuod ko na sad kini. Kasagaran, mauli ko sa balay, gabi na kayo. Kaya naman ko subject sa gabi. Mga 9:00 na ako mauli gikan sa eskwelahan. Halos taga-adlaw mao ni ang dagan sa akong kinabuhi. Sulod sa eskwelahan inigbuntag ug mauli na sa balay sa tungang gabi.
Apan usab ang dagan sa akong kinabuhi dihang usa ka gabi ana sa pagsulod ko sa akong katapusan nga subject. Mga alas 8 na kadto sa gabi ug nahuman og alas 9. Pagkahuman sa klase nahinay nga ng gawas sa akong mga classmate. Ug ako lang ang nahibilin kay nagsuwat pa man ko sa mga homework nga anaa gisuwat sa board. Samtang ako nagsuwat ug nagtan-aw sa board, dunay nabantayan ako mga mata sa akong kilid nga anaay usa ka binuhat nga sa pamayhon nako usa ka babae. Wala radyod nako panumbalinga ang usa ka babae to think nga basin usa ra kadto sa akong mga classmate. Hangtod nga nagdugay akong pagsuwat, nabantayan nako nga nahihinay na usab nga nanlimbawot ako mga balahibo nga murag wa ako kasabot og ngano. Sa dihang ako nauntang lingion ang babae sa kong kilid, dako akong akurat kay ang babae nga akong nabantayan sa kilid, kalit lang nga nahanaw. Dako akong kahibulong kay nabantayan dyan nako nga adunay babae sa kong kilid. Pero paglingi nako, wala na kini. Maong nakadesisyon ko nga mugawas na lang sa classroom dala ang kahibulong og panlimbawot sa ako mga balahibo. Nang labay ang mga adlaw og ginahinay usab nga nawala sa kong nahuna ang mga nahitabo ni atong gabi una. Nibalik na sad ko sa akong kasagaran nga pagabuhaton nga mosulod og buntag og muuli og gabi. Pero dihay usa ka gabi ana nga samtang ako ni sulod sa usa ka pansayan or usa ka CR para unta motubag sa sugo sa kinaiyahan. Ako ra usang tawo ni adtong higayuna. Samtang ako naglingkod, nikalitlag panlimbawot ako mga balahibo nga murag ni balik ang sauna na akong nabatiagan. Aduna ako'y nadunggan nga tingog gawa sa cubicle nga gipwestuhan. Tingog kadto sa usa ka babayi nga naghilak. Niaksyon ko gabalaka kay lalaki ang maong pansayan, pero adunay babayi nga akong nadunggan nga naghilak. Wala ko kasabot sa kong kaugalingon, nga mura ko og gikulbaan og mayo. Pero akong gipaisog akong kaugalingon og may padayon gihapon sa akong gibuhat. Nang labay ang pila ka minuto, nagsige gihapon og gihilak ang mao nga babayi. Og ako sad nagpedayon ra gihapon sa akong gibuhat. Samtang ako nagtan-aw sa ubos nga bahin sa cubicle, wala nako damha ang akong makita. Nakita nako ang usa ka tiil. Nga tansya nako tiil usa-usa ka babae. Nagkadugo kini nga nagbarog sa tubangan sa cubicle nga akong nahimutangan. Tungod sa akong nakita ni samot ang akulba nga akong gibati o niadtong tungora, wala ako kahibawo kung unsa akong buhaton. Gipiyong ko nga akong mga mata, nga basin o gilamat ra ko. Gibali ko pagbukas akong mga mata, ug sa pagtan-aw nako og balik, wala na kini. Nidali ako paghuman sa akong gibuhat sulod sa cubicle sa pansayan, o gisulob pabalik akong maong. Tungod sa tumang kahadlok ni gawas ko sa pansayan og walay lingi-lingi ni dagan og palayo. Wala akong mahimutang sa akong nakita og nagsigi og pangutana kung unsa to. Yan ang pagkabuntag ana, murag wala ako sa mood nga mosulod sa eskwelahan tungod sa akong nakita niadtong gabi una. Mura ko gilantan. Mao nga nakadeside ko na mo-absent na lang atong tungura. Samtang ko nagpahuway, gibati ko ang kaduka hangtod nga nakatulog ko sa akong higdaanan. Samtang ko natulog, sa akong damgo na usa ka estudyante nga babae nga gwapa ang nagtawag nako. Usa sad siya sa tinun-an sa maong universidad. Sa akong tan-aw, estudyante siya sa nursing base sa iyang gisulob.
Nagputi siya og sanina nga kutob sa may tuhod dapit og naay dala nga bag. Na siya sa usa ka room sa 3rd floor sa usa ka building sa maong universidad. Sa akong kakuryoso, akong giduol ang maong babae. Og sa pag-alto nako sa room, ako nang nakita ang maong babae nga nagbarog ibabaw sa bintana og murag mo aksyon og gayat. Sa tuman kong kabalaka, akong tampugngan ang maong babae sa paglayat. Pero uwahay na ang tanan. Nilayat ang babae sa walay pagduha-duha. Dito ako nakita ang bali-bali nga lawas sa babae ubos sa mga building nga nagkadugo. Sa akong kahadlok sa nitabo, nakamata ako sa akong damgo. Nagmata ako sa akong damgo nga puno sa singot ang nawong og ulo. Mong nibarog ko og ninom og tubig. Niadtong tungura wala gyud ako makatarong sa akong pagtulog. Og nianang pagkabuntag ana, naka-decide ko na mobalik na og sulod sa akong klase kay medyo nauli-ulian naman akong lawas. Dito sa eskwelahan akong giwala sa akong nahuna nga akong mga nakita sa akong damgo og nag-focus na lang ko sa akong pagtuon. Nilabay ang mga adlaw og nibalik na sa kalagsik ang akong kalawasan og nibalik na kini sa normal. Dayo sa kaadlaw ni ana, sa among eskwelahan na ay gipabuhat among maestra nga project. Medyo lisod-lisod sad. Mao nang naabtan mi og gabi sa room. Tungod sa kakapoy ni decide ako mga classmate nga manggawas usa kay mopalit og pagkaon kay gigutom. Niadtong tungura ako na lang nahibilin sa among room. Samtang ako nagbuhat sa mong project, aduna ako'y nadunggan nga tingog sa usa ka babae. Naghilak ini. Murag sa kong tan-aw na dapit sulod sa cubicle sa among maestra. Tungod sa akong kakuryoso kung giadto ang cubicle sa among maestra para tan-awon kung kinsa ang naghilak. Samtang ako nagpaduol sa nimutangan sa cubicle, nagkakusugsad ang kulba sa akong dughan. Unya nanimbawot ang akong balahibo. Dihang nana ko sa cubicle, akong gitulod ang pultahan ini. Unya sa akong pagtulod ni sugat sa akong pananaw ang usa ka babae nga nagbarog. Nagkadugo ang nawong og lawas ni ini ug nagdugta na. Nitanaw kini kanako nga naghilak og nangayo og tabang. Tungod sa akong tumang kahadlok, nagkurog ko nga murag wala kalihok sa akong gibarugan. Nakita sad nako ang nagkadugo nga babaye nga murag naglakaw paingon kanako. Dili ko kalihok sa akong gibarugan nga nagtan-aw sa duguan nga babaye nga nagpaingon ako. Nakahinumdum ko sa gisulti sa akong lola sa una nga kung naa gani kay makit-an nga mga kalag, imo lang ipiyong ang imong mga mata. Pumoto akong gibuhat, akong gipugos pagpiyong akong mata, bisan nagkurog nako sa kahadlok. Bisan og nagpiyong nako, nadunggan lang gihapon nako ang babaye nga naghilak nga nangayo og tabang nga murag nagkaduol lang tingog. Sa diyang wala nako nakadungog og tingog, gihinay ko pagbuka nga ako mga mata og nipasutoy ko og dagan paingon gawas sa murong. Diyang nahilayo na ako, akong naabtan akong mga classmate og maestra. Nagkurog ko nga niduol kanila o gisugilon ko ang tanan nakong nakita ganiha. Murag sa dili sila makatuo sa akong gipanulti kanila, kay sukad wala agayod sila kasuway o kita og mga kalag. Ila kong gitan-aw ni atong tungura og nag-ingon nga nang hadlok lang ako nila. Ila kong gibiyaan sa akong nahimutangan og namalik sila didto sulod sa among room. Nahibilin na lang ko usa sa akong nahimutangan nga nagkurog gihapon tungod sa tumang kahadlok. Mao nga nakadecide ko na muli na og dili na mobalik pag-usab sulod sa among room.
Pagkabuntag ni Ana sa kong pagbalik sulod sa eskwelahan, nagpangutan ako sa mga tao nga dugay na nga nagtrabaho dito sa eskwelahan. Og dinhi akong naila-ila sinang sising. Dito akong gisugilon kaniya nga akong mga nakita mahitungod sa usa ka babayi nga nagadugo og nangayo og tabang. Dito iyang gisaysay nga ang babayi nga akong nakita kay usa ka estudyante sa nursing nga nagpakamatay. Nilayat ko no sa usa sa mga building sa eskwelahan. Pagkadungog nako nanlimbawot kayod ang mga balahibo kay ang iyang mga gipanulti mao gayod ang akong nadamguhan kaniadto. Iya pa jud gisaysay ang pangalan sa maong babayi. Siya si Mary. Isamot pag-ayo akong kakulba kay ang pangalan sa mga babayi tugma gayod sa babayi nga naa sa akong damgo. Iyahang gisaysay ang panghitabo nga ang rason nga nung nagpakamatay ang maong babae kay wala kadawat nga nahagbong sa usa ka subject nga mo'y hinungdan sa iyahang pagkataktak isip usa ka scholar sa maong eskwelahan. Pagkadungog ko sa iyahang gipanulti, instead nga mahadlok, nabati ko ang tumang kaluoy. Nisantop sa akong una-una nga kung magpakita siya pag-usap, ako siyang pag-aistoryahan. Hangtod nga pagkaugmaana, pagkahuman sa akong katapusang klase, nakadecide ko nga moadto sa lugar kung asa dapit nagpakamatay si Mary. Nisaka ako sa building room 301. Sa pagsulod pa lang nako daan sa room na bati na nako ang kabugnaw sa palibot nga murag lahi ra kumpara sa ordinaryong hangin. Dito usab akong nabatsyagan nga namarog ako mga balahibo nga timaan sa tumang kahadlok. Sa akong pagtanaw sa palibot, ngit-ngit kini og timaan nga wala nay mga estudyante nga makita. Gilibot nako akong mga mata sa lugar ug didto akong nakita si Mary sa usa ka side sa room nga nagbarog. Ako siyang gisultian kung unsa ang tuyo niya nganong sa ako siya magpakita pirmi. Nisulti siya nga ganahan siyang mangayo og pasaylo sa iyang mga ginikanan. Nisulti siya nga ganahan siya mangayo og pasaylo sa iyang mga ginikanan tungod sa iyang gibuhat nga pagpakamatay. Og dito iyang gisugilon nga tungod sa pagkabagsak niya sa usa ka subject, hinungdan sa iyang sobrang pagka-depress nga mao hinungdan sa iyang pagpakamatay. Ug human ni atong istoryaha, nikalit lang siya sa pagkahanaw og wala na magpakitag balik. Pagkabuntag niadto akong gipangita ang mga ginikanan ni Mary ug nakita ko kini sa usa ka barangay sa syudad sa Sugbo. Dito akong gisugilon kanila ang pagpakita ni Mary kanako o ang pagpangayo o pasaylo niini tungod sa iyang pagpakamatay. Pagkadungog sa iyang mga ginikanan, grabing paghilak ang akong nadungog kanila. Timaan sa grabing pagmahal nila sa ilang anak. Human dito, nagsabot sila nga maadto sila sa minteryo para bisitahon ang ilang anak ug maghatag og pag-ampo alang sa kapahulayan sa iyahang kalag. Pagkahuman ni atong higayuna, wala na gayod nagpakita pa si Mary sa kuha. Ug nibalik na sad sa normal ang dagan sa akong kinabuhi, isip estudyante ug isip usa ka buutan nga anak sa akong mga ginikanan. Ug mao kadto ang makahadlok nga istorya nga akong nasinatian sa dihang nagtungha pa ko sa kolehiyo. Hinaot nga makuhaan ninyo og pagtuon ug pagtulunan. Daghang salamat.